Agi na kong pagkahon sa amahan sa atong parokya, Padawarin, Panaber, mga kadakuan sa atong munisipyo, yan ganyan na si Mayor, karoon ako si Vice Mayor John, mga lumilihok o mga alagad sa simbahan o sa atong lungsod sa pagkausap pa, mga atong hapon. Tindog ko sa ta, kay tindog ka na barong tindog ka na barong oras sa tindog ko sa ta. Lagi ka naman kung kagabisa, ato lang niya, magandang batas sa kong kasing-kasing unahuna o kaugalingon niya sa pagpamalandong karon hamubo ka pamalandong, labi na niya kita sa mga balaan adlaw sa Kwaresma. Ako gihalin ang tanan sa pagbiyong sa inyong, biyong na ito mga mata. Naibutan ko sa natong mga pangkawiran, no? Mga pitaka, cellphone nila kinamawa, kay naraman tanin eh. Cellphone, pitaka, napay ganang katulong juta na. Ibutang ko sa natin tulong deklarasyon juta. Aron makafocus ka sa pagpanahon sa mga utang na nanginon. Na ato sa kalimtan ng mga problema na ito sa ato, no? Ng mga asawa, mga mansa umaga na rin natin kasinapon. Adyaw sa nakunahunaan. Masilingan na rin maghatag ng kape. Adyaw sa kunahunaan. Iyong unusan nato ato mga mata diha sa kahilo o ipadangan nato sa Ginoo ang ato ng mga pasalamat. Grasya kaayo nga hangtod karon buhi pa ta. Grasya karon nga hangtod karon makalakaw, magkadugo, magkakita, magkakaon o nakapanarbaho pa kita. Magkasimba pa kita, mag-adto pa kita sa dating nga atong atuan. Tungod kini kay ginubayan pang atong kinabuhi. Salamat Dios. Tuburan sa kinabuhi nga hangtod karon gilubayan panimo ang among kinabuhi. Salamat sa grasya sa maayong panglawas, salamat sa grasya sa puso, salamat sa grasya sa maayong panghunahuna kay mo gihatag kanamo. Dili tungod kay alayan kami, apan tungod kay maluluyon ug mangihatagod ka kanamo. Salamat sa Dios sa mga tawo nga nahigugma kanamo, na pinaagi kanina nakabati kami sa kaalindot sa gugma nga imong gihatag na rin kanamo. Salamat sa mga tao nga nanginano kanamo, among mga kauban sa pamilya, among bana, among asawa, among mga ginikanan, among mga anak, mga mahal sa kinabuhi, suod sa pamilya, mga kaparentihan o kagalantanan nga nagunahuna sa among kaayuhan. Salamat sa mga tao nga nahigugma kanamo Ginoo, o gaampo usab kami anak kanila, nga ligunon mo unta sila, matagkaroon niya sa ilang kinabuhi. Salamat o Diyos sa gasa sa pagtuo, taliwa sa mga gumunhap, mga pagsulay, mga kalisdanan, taliwa sa mga panahon nga kami namukan o nalusno o nahisukamon, itagaan mo kami kusog na makabarog o makatindog gikan sa mao nga mga kabaitan. Sa mga panahon nga nahugno kami Ginoo, banguna kami pagbalik. Sa mga panahon nga na wadaan kami paglaom, nagain kami gasa sa pagtuo. Sa mga panahon nga naghaduha kami sa imong presensya, liguna ang among pagsabing kanimo. Sa mga panahon nga nagunahuna kami og dautan, hatagi kami sa kalamdag sa hunahuna o sa Espiritu. Ayaw kami pasang Ginoo sa among panginahanglan. Salamat sa grasya sa pagtuo. Salamat, Ginoo, ni kahigayunan nga kami makapamalando sa among Lenten Recollection. Kami nga mga lungsuranon sa New Corelia, kami nga mga parokyano sa San Isidro Labrador, nining among parokya, nagpasalamat kanimo. Sa mga katalangma, kalisdanan nga among naiagian, sa mga pagsuway nga among kanunay nga giatubang. Salamat kay wa ikaw mutalikod ka na mo. Sayon ka Ginoo, wa ikaw, wa gayon kami mahimo. Lang makauli og labindugay alas 5 kay alas 3:15 idiretso na ni ato anto. Okay, mamuli mo dyan po na sa ato. Onja ka nang naghampo po mong timanonon o kanang kihion lusot luman, balik, kanang inanana na lang. Okay, tuloy-tuloy na tani. Kay humano natin hangtod alas 5 kay naapoy laing grupo umapuhon. Umapuhon kasagaran mga parokyano. Ang kasagaran na ni ron, mga lumilihok sa munisipyo.
sa ito bako, nabibila po ka mga church workers sa duha na itong kaparokya sa atong Birhen de la Asuncion ang Quasay Paris o sa San Isidro Labrador Paris din sa sentro. Ang akong giandam na pamalandong nato sa Quaresma, mubo nga pamalandong mao ni ang giuluhan kini o okay, i-project sa atin. Nawa? Ang title ani is pagpakabuhi nga matarong diha sa Ginoo, dugukan sa atong buhi nga pagtuo. Sumpay po sa Ebanghelyo karon adlaw. Lipay sa kaso nakaabot o Mio Corelia, no? Naghanay ko parinti ani akong nanay kay Baliser man o ni akong tatay pa niya o niya ligan. Naman po yung mga ligan siguro din niya ang mga parinti, mga masipay, mga lumaan, mga lumaan mga masibay, mga lasaka, ako ng mga igagaw niya. Pero ako ang apelido, Panya, kay Panya man akong tatay. No. Mga Panya, daghan po ni mga Panya, kay kasagaran, mga Panya, mga palaanak man. Mga Panya sa Bohol dagang pinaangkan. So, ang pagpakabuhi nga matarong diha sa Ginoo, dugukan sa atong pagtuo. Ang gibasihan ning maong to gikan kini gikuha sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, no? Next slide. Ang pagbuhat og labaw sa kasagaran. Next slide please. Katong tiga-tiga pagpatadungan nagbasa sa Ebanghelyo gikan ni San Mateo. Sige, katong exercise sa mata, ako din na magpuklarong mata. Katong tinaw pa, labi na sa likod, dungan tagbasa. Sige, dungan tagbasa. Ang inyong amahan nga tuwa sa langit, sa walay pagpili, nagpadanaan sa iyang adlaw, ug naghakagugulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo nga mubawas kaninyo ang Dios, kung kamo nahigugma lamang sa mga tao nga nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga kubrador sa buhis, nagbuhat man ni ana. Kung kamo maghihimamat lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw sa kasagaran. Bisan gani ang mga tao nga wala magtuo sa Dios, nagbuhat man ni ana. Kinahanglan magpahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga tua sa langit. Gikan na sa Ebanghelyo ni San Mateo. Ang nindot na pamaladungan nga mo'y anhata magsugod mga igsoon kinigiingog, unsa may nahimo ninyo nga labaw pa sa kasagaran. Iyon na Ginoo, ug mao ra inyong takyo ng mga tao nga managan po ninyo sa may naana. Bisan to mga tao nga umutuo Ginoo na nagad man sa mga tao nga suod po nila. Ha? O mao'y inyong tabangan to mga tao nga mutabang po ninyo. O mao'y inyong imbitaron to mga tao nga mag-imbitar po pawas ninyo. Sa may naaana, buhat o labaw sa kasagaran. Isura po ng hagit sa Ginoo, no? O nang sumpay ana imong higugmaan na imong kaaway. O niya og sagpao imong pikas aping ipasagpa mo tong pikas. Niya o pangadyo na imong kamisa dentro, ihatag mo to imong kamisin. Patang isura ng pagbuhat og labaw sa kasagaran. So kay bao mo gibuhat na ninyo, wala mo kabantay. Wala mo kabantay. Sampol. Kinsa ba nino ang galimang apo? Hansa atong galimang apo? Daghan na mga apostoles. Galimang apo. Ano mga apostoles? Galimang apo. Eh ba mo, uso na ron ang mag-alimat ang apo. Hanukan tag-apo sa ito mga anak. Uso na ron sa amo sa Bohol, sa Balilihan. Eh kami ang pader, yung tuong biyahe mo larga kung Canada pader. Mag-unong kabuat, magatiman kung apo.
Mauso na ron. Usahay kita sa putod bitaw nato mga apo nga langas ka aldaw na magdigadagan na itong sala o niya magduwa-duwa mo'y makabuang ka ng mga souvenir o kasal na itong divider, di ba? Niyon daw sa mga kimay po ito mo mga bataan mo. Hago rin mo ka aldaw, di ba? Pero kanang pagbantay yung apo, labaw na sa kasagaran. Nga naman, king-graduate na mo. King-graduate na mo pagkaginikanan. Panahon ang tana nga makarelax sa mo kay dako na inyong mga anak. Pero malukoy mata. Ang gugma sa itong mga apo, pag-atiman na itong apo atong sweldo, umanatag buhi sa itong mga anak, hindako na naanapod sa gata sa itong mga apo. Buhat na labaw sa kasagaran. Tilalay mo'y ako kinamagwangan ko upat may kaigsuon. Ang pinakahago na, di man ko mo malibad og trabaho, ang pinakahago nga trabaho sa gamay pa ko nga muangal ko, kana magatiman og manghod, labi na magpatubog bata nga, sige, manya. Kana bata, bitang sige, usa. Hago man kay kana maglungag ka, inigpa-adjog, humana magkatrabaho. Magbugha nga kaho, magbugha, humani magtrabaho. Kana magpatuog kag batang hilakon. Huwag kag hebaw gano sa aga mahuman. Mahurot ko yung kanta. Kanta kag bayang magiliw, lirong-lirong sinta, bahay ko mo, wag yung matog. Kana humanghod nga pare, namo ko isang pare, kinamanguran na sa Kalapi, Bohol. Kinamanguran na kinahagwag, kinakon, bataan na sa gamay pa. Ano mahurot lagi mong kanta, madugay ka mo nung magkakanta, di magyong putong sige, maghilag. Ipakog lagi nung nang uwi, direksyon, nang bubon, nang bumbong, bitaw ka na. Uso ko ito itong duljanan sa una, ng duljano ng bata. Wala naman kung kitang bata magduljan na tagsana. Pakong ho, dito ka ng hubor, dito ka ng iiko, dito itong singlik, itong marko, anong bumbong, kaya mong hilong. Di, kaya po man to. Usahay kantahan o kantag minatay. Kristiyanos, malandunga ang kasakit sa purgatorio. Ang ako mato. Ikaw mato, nagkantang nagbinatay na imong ikanta. Kinahaguan ni mag-atiman o bata. O nga kamo mga inahan bayar ni John Mumay. You're living heroes. Kung mahimo gani pagkama kung monumento sa inyong mga anak, anong kong natan ibutan. Katong naong sa bata, pumakasyaw ko ng pangat na mo kay hago no nagamaan ka ng ribulto. Di lalim ni mama tayo. Ako, sos kakita, ko kay kinamagwangan magugo. Kaya kinintag na sa taliwa sa kakapos o kapobrihon. Kaya kinamagwangan ko, manananggot naman ang tatay. Ang nanay, magamay yung basket, kaya kanang antikira. Kung na itiga-antikira, basket weaving, may magtrabaho. Pobre ni Kado. Pero nagagitag mananggiti. Kaya mag-basket, upat may kaigsuon. Oh, what can you expect? Pobre doon. Mutubog man nakakita ko kay nga tinuod ka ng kay pag tinuod dito na to seminaryo o more pa what's kita kay may elemental na okasyon ko kita kay dito na seminaryo mag-birthday sa rector kanang unang tuig no sila mauna ni kay jamo-jamo to me nga sungot mo ko sa una kaya kanang ako nga galing nanay kay mulakaw bitaw mamungay mangubra yan ni anak, ito po rin lagi. Magbilin to siya ka na bibiron. Nang bibiron, danay gatas bitaw. Wala bukod sa una. Milkmaid, matong gatas sa una. Kamot, milkmaid. Kamot. Ito milkmaid, ito nga, tagok nga. Alam mo po, isagong nilamaw buto. Milkmaid, o liberty mo, ito yung gatas sa una. Magbilin, tagay doon, masubot to. Kami mga dako-dako ng mga maguwang kay tinuguhong na may amo. Karang tinughong barato na kasi sampura, itam doon sampura kaya na may tablidya. Katong tinughong, wahaw na to walang pagagabi Sa likirin ko na umang. Jaan ka, kita magdamag kag-iring. Hindi ka puntag, uhian na to, kanang kuwanag initubig. Diyan po itablidya, kaya mo may ikapalit. Usahay gani, huwag kamay. O na ipagkaon ng tinughong. Masuya magkukay, binlan gitu, manghod, usa ka bibiro init, kay matutoy, kay mulakaw ang nanay. Paglakaw sa nanay. So, ako higtutoy sa bibiron. So, sa dudog ka to, kahit hindi mo rin pagbitaka sa nanay. So, kilang to, subat naman-taman. Magtang doon
Pagbuhat og labaw sa kasagaran, difficult na nga hagit sa Ginoo. Pero kung kamo magtiadyon, sa may forma o magtiadyon nga bubuhat mo nga labaw sa kasagaran. Ngayon ba magtiadyon, pader, sama ko'y tiguan na ito. Sapog na magalood-lood, pero kung luwa na ni Humbana, kung laway na ni Humbana. Ang kasagaran na itong buhaton kay, o kumiyatag sa Ebanghelyo, ang kasagaran itong buhaton, mudug ka sa imong bana, kay imo man ang bana. Mudug ka sa imong asawa, kay imo man ang kapikas. Pag-ingon sa itong Ginoong Jesucristo, buhat o labaw sa kasagaran, kundi pasabot nga, palawmi pa ng imong gugma o inyong panagsuod, isip magtiayon. Gabuhat magbubana, doon mo kaalingkat. O sa may buhaton o labaw sa kasagaran, example, celebrate mo ng anniversary. Papamisa mo sa parokya, sa Wasay Parish of Dinhi, pasalamat. Salamat Ginoo nga may magkabuhat. Salamat Ginoo kay mo ni mauna. Inugang anak, i-celebrate ang inyong mga significant milestones inyong sa inyong panagtiay. Example, wedding anniversary. Tig-celebrate po ba mong anniversary o kasal? Ka ng tinoon. Di na makalimot na ganing-greet ng uman. Pero kaya mo, importante na, kaya mo na yung mga buhat na labaw sa kasagaran. Huwag mo kumaingon yung maglitson mo. Huwag anniversary, huwag ako gagloon, sa uman yung maglitson. Huwag kumayong pag-cater mo. Pwede ra sa inyong anniversary o kung simpa mo, magpasalamat, pa-bless mo, padawarin, padalir, mauli mo sa inyo, o jagdisi mo kay namos masityo. Hindi kahapon, dugang irag sa kaputahin ang inyo, panihapon. Palit o bangos nga dako nga bagagun lang. Sansani na kanang sibuyas, nagdaghang Bombay. Sansani ng bunlan. Kanya, isukma, mustag buhay. Dungan mo panihapon kay anniversary ko ninyo kasal. Diyan likuman, tutuon dyan mo nga ay mong bana mo imang hugas. Tutuon mo. Kung ikaw masawa, bisa kahilang-lanon ka, sa 38.1 mong temperature, kaligo. Kung sa'yo mong kawagin mo maligo, bisa ko. Bisa ka, anong natin, kung paano ka padong ka takiga, kaligo na naman sa kayo ng saring kasal. Nya, hugas imong bana, ligo ka dito. Hindi ko man. At yung tiwasag trapo, ibubuhok, natuto pa ng napit ani. Diyan, pag sininag, sihang. Sininag, sihang. At so, nasininag mo si WL, kaya wag matugana, sangat. At so, itong murag Legion of Mary, isuon, padong kapodong sa imong bana, kaya manguros sa imong bana, Ginoo mo, Santisiman, Trinidad. Pagsunod ang sinina na sihang. Diyan ilang kwarto pananglitan o landrag ka yung suga na parihaan ng mga spotlight. Ilisip bumbilya nga landong. Aron dramatic pa. Napoy trailing. Nakapagtag hapit na sila mahumag paghugas sa bana. Nanarapon na sa plato. O siya, aso mo papatara at puntahan na mura kagalaog si mong gawin si mong bana. Triling mo gamay. O naik lukuta ibang gawin o banig. Lami, no? Ano ba siya? Kasal. Mutana mo, susituha, magkapader. Saan lang mo kung sapa? Ang suwito, ang pader. Ako na ng paderwarin. Lukot o banig. Diyan, nagsusit mo banig. Pagkaraw-karaw, ang banig. Kung yun yung banig, set, gamay ireng. Pag-abring ikaw nga. Dahil, maunay tinuod ng iring-iring. So, kanaw kang buhat labaw sa kasagaran. Kamu din yung mga alagad sa simbahan, mo kay bao, inyong ibuhat labaw sa kasagaran. Mo bitaw kami mga pare, malipay may pag-ayo sa inyong presensya na nanginlabot mong simbahan. Kaya mo, kamo mga church workers, mga nangalangga sa simbahan, katekista, minister, kaapag, mga GPK leaders, endangered species na ta. Pura na tag-agila nga pangitaon. Pura na tag-tarsier sa buhol ni endangered species. Ano man?
Kakadaghan karon ang mga batanon gabi na sa mga bagong tubo nga di na kayo manginlabot og simbahan. Bisan asa, bisan labaw na sa Europe. Dito mag-Europe atong November. Suri-suroy ko sa Europe, 5 ka nasod. Patay na ilang simbahan. Mga dagko ka sila simbahan. Walay manimba. Dahil sa kasimbahan, gibisip-isipahan na mo dito sa Espanya, Domingo, 14 ra ka buok na nimba. Gasanggiit pa doon. Kasabot po gasanggiit. Kagana na. Mga tiguwang ng isanggiit. Asa ka pagbatang? Kinadakuan nila simbahan. Kana to simbahan, isang pagkapila-pila, dagko sila mga simbahan. Di na sila manimba. Ang luyang maabot sa Pilipinas. Kasugod-sugod na ako. Mo bitaw nga kamo nang ilabot sa simbahan, bahandi mo sa simbahan. Mahimo ra magmanimba mo, muuli mo sa inyo, hindi ko pa din na mo mapalaban-laban. Pwede ba na? Pero nga nung hingapil mo as mother partner, nga nung hingapil mo as CWS, as catechist, kahago mo galangan mo panahon para sa simbahan. Kibuhat mo lamang sa kasagaran. Bahandi mo sa parokya, bahandi mo ng mga pari. Kan ikamantay ko, mga matay, bidata ka ng 40 years old karon pataas, kita nga generation. Kung ano, kisa kayo muturo, karaw, huliwin. Kani kani karon mga magpamisa, kasagaran ka na, mga pareha ka edad na to. Maiham na magpamisa, nga mga batanon, tagayo, na ang mga galing tungod po ninyo nga na-influence sa mga Diyos noon. Pero kasagaran sa magpamisa, 40 years up. Kaya di anak pa sa mga katigwangan. Ano mag-lecture kita ko seminaryos, nagbilaran, kung mas minaristahan mo, hindi ka pari, yung mga pasmo na mo, diyan mo na magpamisa. Mao nga bahandi mo kaayo sa simbahan. Katikista. Sa Parokyan House, Balilihan, Bohol, pinaragoy honoraryo mo. Katikista, parang 20 pesos oras. Orang na ina, na gamay counterpart sa SSS at sa Phil. Why snacks? Why paniluto? Ila pang gasto, kabal-habal. Ang uban nila kasaga, mga retired. Pero ang ilang makakago ba? Makonsensya dito. Kung ano ang gingan mga katikista sa ang parokya sa may taga-Balilihan, Bohol, tingnan mo sila mga katikista dito nga kay damo may snacks, bawian dito. Huwag na ay mamatay, adsaw sa pasayloa. Gikan sa haya. Tapos, 40, supad. O ka na habwa, bitaw anang na'y lubong sa mag-ihaw, magbaboy na uban. At tusod mo kay pahala o luod pa ng ihaw, kay bugnaw, kay na'y binatay. Kan ison, kay isawan tala magkabawi mo. Kaya mo itang sila. Kamong taga-Bohol ni, katapan naman ang Balilihan o katikiran, no? Kay ba mo anak. Suba naman huwa anak. Sa unang pa man ay tulay, kanang Durol, Balilihan o ang ilan ng tikiran, no? Dahil kaya yung uyangon ni Kato, tilimuana. Dahil mga katikista nga, tudlo intang sa Durol Elementary School. Pista man po, bispiras man sa Antikira. Bispiras, di, tabuli ko sila ikaon. Di, gigang-gang, makita naman. Suba rin tabukon, giingan, ato ka. Mangin, ma'am, bispiras na kayo, pagkakaon pa. Dito ito po magkatikista. Sa una kayo di po magpantalo ng mga bajin, magsayal man. Di pag-ubog nila sa suba, babaha man di, ubog, ikuha ilang mga shorts, mga underwear kay ang ambag basa. Habog magtubig kay habog magpaha. Ilang sayal, ilang walis. Ilang palda. Sige mo pong pag-istorya, sige pong paglibak ng mga katikista po. Ang libak sa pare, sa mga silingan. Hingabot na sila sa nataran, sa bahay, sa lagi pamistahan. Gangan na, ihapon sila sa ilang sayal. Naglipat, naglamuna-huna, sige mag-istorya-istorya. Maus-us ang ilang saya. Ingon din ang ipamistahan. Ginoo ko nga ko mga katikisa. Paibog ka ng ulan. Nakuha na sa huna-huna. Sige mag-istorya-istorya. Hingabot na sa tagbay. Paibog. Saka ang saya. Palda. Okay ba mo mga alaga sa simbahan? Padayon dun mo. Siya ro na po dita hinumduman sa Ginoo. Hindi mo nag-ingon o buhat o labaw sa kasagaran. Mga ordinaryo na ito, mga buhat na ihatag na ito sa tumang paghigugman. Mga lectors, malayo mo ha? Ayaw mo kahadlok sa mga kalisdanan.
Kaya mo, abot ka panahon nga malisang o mahadlok ka, yung napita po ito mapildi sa gahong sa panuway. Kanang mga hopelessness na ito. Piligro ba dyan yung mga kahadlok o palabian? Nagkaman tagi kahadlok. Mahadlok kang masakit, mahadlok kang mamatay, mahadlok kang bijaan, mahadlok kang matiguang, mahadlok kang mayakyak niya itong beauty. Sabi nagkaman tagi kahadlokan ng kinabuya, mahadlok kang dipaigo niya itong pensyon, sabi mahadlok kang mabali itong pustiso. Sabi may ubagi kahadlokan na ito. Pwede ka kay lektor ba? Kanang mubasa dito ang misa. Kay lektor nga padong mubasa, niya, padung na mag-misa, kapit mag-ingon ang parte o English itong misa. Kaya na'y foreigner na yung sipa, kakurong-kurong itong lektor. Maluoy itong kapadir. So, ginukong pa rin Bisaya, kaya nagipartisan pa rin. At siya ito, pag binuang pa rin maluoy, kaya ako, ay anak ito, lektor ka nga na, siya ko, Bisaya ko, nagipartisan. Yung papartisa, ito ko pa rin, maluoy ka, ingon pa itong pari. Hindi na mahimaw, kaya kini mga bisita na itong foreigner, kinahanggang untahin na, wala maangan o linlay. So ito sa mahilo na magpasok ka pagbabang siya kapasok sa kahadlok o pagsugod sa hanggang yung apuntin. So na second reading masisya ikaduhang pagbasa. Pagbasa ni Jah English na napuko si Jah guys sila may second reading. So ang isang Pablo nagto sa taga Filipo na anak Filipos na niya nagbasa na kay a reading from the letter of Saint Paul to the Philippians na nag-English. Sila kahadlok ingon ang lector, le minister. A reading, second reading is taken from the letter of Saint Paul to the Philippines. Tindog ang foreigner ito. Kalibog ang foreigner. Diyan mo disuwan sa Pablo ito sa Pilipinas. Yung Pilipinas, himong Philippines. Kahadlok pa. Kaya sa katapusan na naganamay the word of the Lord, no? Pulong sa Ginoo. Sinang kahadlok yun pag lektor. The end of the world. Impastanan. The end of the world. So, paningkamot na makabuhat kita labaw sa kasagaran. Mao na gino sa Ebanghelyo karon. Unsa ba inyong nabuhat nga labaw sa kasagaran? Kana magalimot at tiguang, labaw sa kasagaran na. Labi nagnapo mo kay Joon na ikaw tungod kay nimo naan ang mga duhang katiguang nimo. Wa na ka abroad, wa na ka kasuroy-suroy, gikan sa munisipyo mo uli kag dali, malit pa jud kay topay mga tiguang, labaw sa kasagaran na. O mo kay Joon na ikaw mo'y nangabaga. Sos labaw sa kasagaran na makapalangit na. Sa makasapot mo doon po magalimang tiguan. Labi na ka nang naiuli na kahilongdong, Alzheimer, kinahaguan. Nabago po kang gahugan sa ginana ng aso na pagluto, aktan, sumutan. Nabago po kang gamam sa iyong ginihian sa po, nakaigit na po na itong tayo. Muna usahay na ba magtunaw ito tagatas, insure may gatas ang tiguan, libag dosir na. Sige, tagatas, nagtunaw. Ano saan mo ka mamatay na ka muna kay classmate. Graduate na yung mga class. Ito gagya ko po. Pero sige, magtunaw gatas kay painom, marong malansi. Pero naman na. Pero yun yan ang tanan. Di man nga sagrado ng buhay. Pagalima o tiguang. Ito di balimbong na matiguang makagapa na. Buhat na sa kasagaran. Labaw sa kasagaran. Dito sa Tagbilaran, diha ko mas katindal masahin ay hospital na ito, Tagbilaran Community Hospital na. Dahil tiguwa nga, natuon, nabinta na kapit. Kalima na ito, balik-balik ko hospital. Na mga anak, akabangon, yung atlet, mangulig, mga anak. Ihago na ito pang mga anak, may ilig-uli, di man mamatay, larga na po. Huwag niya po mamatay. Uli na po, huwag niya po mamatay. Hinapon niya, hindi ko mag-work. Isa nga, kinisabaan gata. Ikalima na ito muli sa mga anak, kayo kapinaw na shot. Kasabot ko, kapinaw, no? Kamay kapinaw ka na. Gatinga. Gahabjang na. Pag pinulano, alam mo kayo, nagkamapupulano na. Gahabjang na. Pag humano, lima na po ito ng hilo kay kada hospital kay ipa pre-operan man kay natuon man po. Nandiyan, dito na humanog, kilimang hilo pre-operan.
Gatinga na to, ang ragwa na, mamilo, kingo na to, binumagol nga na, mahal, lakaw naman. Kaya ba, ato mo magahingo na ba kayo? Inyumirit na sila na to. Nahilo na lang yung mga anak ma, si Kuan PT na, dito yung mga PT, therapy sa mga sa New Zealand, dito po nurse sa London, dito po engineer pa to, genetic engineer. Lakaw naman, asa nakapuri na mo, kaya mo na madyog na dyan, muhawin pa siya, bang di pa magtubugruan, lakaw naman, iyong diyan, wag umanikalig ito, buka at tiguang sa dito, asa maligo pa doon. Huwag kasapon. Huwag kasapon yung pagkamadyo. Ihango na sila gulti. Ihango na sila gulti. Balik na mo, uli na mo. So, tingnan ni Hana, no? Labaw sa kasagaran. Kabuhat na mo anak, pero sa itong mamalandong karan, I hope na ma-aware mo. Ipadahal ang pagbuhat o labaw sa kasagaran. Importante ito nga. Kami mga pare, hagit ko nila mo, unsao na mo pagkatiman ang mga butang labaw sa kasagaran. Pagmisa ni, ordinaryo man ang buhat ng pare, magpakalawat, magpagkubisan, sa may labaw sa kasagaran nga nabuhat na mo mga pare. Kamo mga hinimbahon, kayo mo kamong hinimbahon, di man tanan magdiajon puros hinimbahon. Usay mahimo ba dyan ang away na to? Kana ka mo mga asawa Diyos nun, dahil yung bana irihes. So, mahimong away na kadugayan. Or bana Diyos nun, dahil asawa ko doon kailang Ginoo. Mahimo ng away kadugayan. Kadaghan akong kakuha niya na. Kana bitong daghan mga tulumanon, daghan nagdibusyon, daghan nagbinahan. As patro po kita mo kanaog sa ato. Kanaog ito simbahan, yung pagbisa, tugay pa mabunta mahuli, kay naghapat ang hilbisa mga santos, napay usay, tagsa-tagsao pa mo, lips to mga santos sa itong altar, tugay itong kauli. Niguli ang suko na yung bana, kinapas mo na, alas 9 na, tugaya na ka, sa matigyambungan di mo na simbahan, hingangay baka na itong kuraparuko. Wala, hingangay mo kung kuraparuko. Kaya ito ang magyampungan sa simbahan. Pero kanang inyong gibuhat, bisan o ikasakit sa inyong bana, kita mo sa dili. Nga naman, kita mo sa mga butang na espirituhanon o Diyos mo. O kana mo ilabaw sa kasagaran. Ha? Sos, nindot ang kinabuhi di ay. Pero, next slide. Unsaon man nato ang paghimo o mga butang nga labaw sa kasagaran. Nakoy lima ka mga pamalandong dinhi, timan ipon ni, basig ang joke sa inyong matimanaan. Damo na mangutanan ni joke, saan gisulti pa rin pa rin, bawo palamuon man to. Timan ipon, hindi palamuon. Sa atong kinabuhi, kayo maginom, sabay nabuhat ninyo ang labaw sa kasagaran. Number 1 nga, butang nga makainong naglabaw sa kasagaran, nagitudlo ka nato sa itong Ginoong Jesucristo. Number 1, ajawat-a ng inyong mga kasadya sa kasing-kasing. Taliwa sa mga kapildihan. Ang sa tupapa mismo, nagpahinumdum na to ni Ana, joy in the midst of suffering. Bago pa na sa tupapa, kapada sa gusto ka apostolic letter or isa letter ba ito ginalag, Evangelii Nunciante. Ang translation sa English, joy in the gospel. Ingo na sa tupapa, ang usa ka Kristohanon, puno sa kasadya, sa kasing-kasing, kaliwa sa mga pagsuway. Malipayon siya tungod kay suod siya sa Ginoo, o ang Ginoo sa Jesus mo'y naghatag nato og kasadya, kamayan. Kumusta malipayon pa ba mo sa inyong kinabuhi? Ha? Kamu mga minjo, malipayon pa mo? Kamu mga mahalin, malipayon pa mo? Ha? Angay tag malipay. Bisa kung sa itong estado sa kinabuhi, video, biyudo, biyuda, kamo mga single, blessed, ani, ulitaw lagas, o dalagang ulay, angay tag malipay. Mauwa gani ang kalipay sa itong kinabuhi, ingon ang Santo Papa, di na ka Kristohanon.
kamo mga biyuda ani o biyudo nakatilaw na mo og sitwasyon na of course namatay ato kabigas mo bitaw ng biyuda na ta. Abay mga biyuda ani pag malipayon gyapon mo ha. Oh, biyudo kasi biyudo. Gawas kami padiwarin kay biyudo na may forever na pagkay istorya sa kabiyuda na namatyan o bana na lingaw bitaw kaadto ni iligubog sa tumbana ilighaya kay malinaw man ta kay habang magmuduaw ako sa pagkamatay sa nanay nalingaw man ko kay nakalikupan pag di pa makabati mo tinuod na kamingaw ba kay daghan pa pang mga ji ang sabat o pangaji ang kinamingawan na kana iliglubong kana bitaw gikan na mo sa mindiryo na manghipos na ka sa mga gamit sa imong bana o sa imong asawa nga namatay imo nang ibang makahilak ka kaadto kaya manguli na ito yung mga ikakaw para ka na ikaw nang tumabilin kinamingawan kaya biyuda nga bagong ilubog isabana kiningaw siya kaadto sa isang kahintang nga wala isang bana sus kauna-una siya sus gabi tingad to siya sa kumbinto nanuktok siya sa pare sutsunas gabi pader abli ko biyuda ko pader yang pare ikabuhi kung ginuko diabetic na ba itaw kung makainom sa samay may kasuko ingon ang man siya po sa may kasuko kaya maulit nakasugsugan diabetic na po kaadyo samay ato kapihan na may pader bagong gilong mo ba nagatong imisahan mo gahapon pag-istudya dugo pader ang pari nahadlok ang pari kaya nagkagumbay malibot sa simbahan kaya ipakon dyan ko na sa mga silingan alas uso, pasaka ko biyudang pag-ubad dyan naliko ang pare inurong ari-ari ta rin gruto ipasiga sa pare ta ng suga sa simbahan sa gruto bahala ito kasukurente kaya ano naman dito siya ipakon na ibaji isuod sa kumpito na sutos gabi ari-ari mag-usasyo ta igdatik ni sa biyudan ari mag-usasyo ta at sa kasulan ng kumpito kaya magdakot sa kuwan yan, rosaryo sila. Pag umani yung rosaryo sa gruto, nga nanlag yung suga, ingon nagpari. Sister, sama yung tujo. Iyang po yun. Aw, dyan mo kung bagoy tujo. Pader, gusto rin ko mag-iso-iso yan mo, pader, kay. Kila ayan, hindi naman sa kusong kinabuhi. Kaya mo kapadi ang datan sa kinabuhi, pareha dyan ni rosaryo nga mag-umar itong nakumahan. Sa bago pa may sa among bana, pader, my late husband. Malipayon ka dyan ni pader, oy. Limang ka magsinapakay ko may mga on. Ha? Pag akong bana mo bugok o sabaw ibuka sa akong simo. Limang ka unsa ni kalapin. Pinalapingan mo o ibugok. Bugok sabaw ibuka sa akong simo. Ako'y motor pa rin. Pinalapingan sa ni Pader. Mo dito mga joyful mysteries sa kinabuhi pa rin. Mga misteryo sa kalipay. Hindi katuig, inahitabo pa der. Sus na maljimo ng bana na sa ang lugar. Yung di naman mo pa ng sweldo, masuko na po pangadyoan, hong ayuda, ulang tahon mo kung sugaan. Sus, punoog sa kung pa der malipay, kung pa der limuli. Oto'y mga misteryo sa kasakit sa kinabuhi. Sorrow for mysterious pa rin. Pagkamatay sa bana pa der na aksidente, glorious mysterious. Malipay ka, namatay ko rin ang bana der. Pangulata man. Nagkaroon pa der, blooming magubalik. O para pa kung magminopos pa der. O nga minasiksik o balik pa der. O yung mga misteryo sa kahayag sa kinabuhi pa der. Luminous mystery na may bago, di ba? So joyful, sorrowful, glorious, o luminous mysteries. Naana sa atong kinabuhi. Naana sa atong kinabuhi. Kasakit o kalipay, pero ingon si Pope Francis, a Christian is joyful in heart, even in trials. Remember, ang gigamit na words ni Pope Francis, joy, dili happy. Daghang mga tao nga happy, pero dili joyful. Daghang mga tao nga kakasimangot, nga murag punog anuos ang naong, pero joyful sila kasing-kasing. Yan na rin, magkasimangon ka sa ato daghang nagbuhat. Pero malipayon ka kay na imong bana, na imong mga anak, huwag kay panudhay. Pero di ba ka-happy tanawon, pero joyful imong kasing-kasing, amen? Dili na lang happy nga joyful. Pero di po tanang joyful nga kanang happy tanawon. It's the quality of the heart. It's an interior disposition. Mga ingon si
Pope Francis, joy is a quality in the heart. Next slide. Naasi sa giingon, the disease of the funeral phase. Ang ay ko nun likayan. Kanari ko nung tao nga di na magkikita kalipay sa kinabuhi, kalamidad na corona. Pagpangita sa mga gayon nga, makakita pa mong tinuod ng mga kalipay. Dili ng kalipay na taphaw. Isabot mo taphaw. Sa may taphaw. Mabaw. Kanang kalipay na lumalabong na taphaw. Naay gitawag sa disease of the funeral phase. Unsa man ni nga sakit ingon si Pope Francis. Kanang sakit ko nun sa mga Kristohanon na bisag buhi pa ta, galugtok pa itong kalimutan, galatagaw pa ta ng kalibutan. Ang ato ko nung naong, mura na ko noong, minatay na pa nung ilunod sa pantiyon. Lingian ay itong tapat, kasi mura nagnaong minatay na pa nung ilunod sa pantiyon. Iyon siya, it is the disease of people who are unfriendly, scowling and unfriendly, and think that in order to be serious, they must show a lonely and strict funeral face. Of course, sa panahon ni Pope Francis, tigulan naman sa tumaparon, hindi na kami sa kalakaw kayo, i-wheelchair naman. Sa una kita, di ba, kamo taga-Bohol o taga-Dinhi, hadlok ko na minatay sa mga tao. Ako karon magsima kung misa ng mga St. Peter sa Tagbilaran. Iskay na magnaong ng mga minatay. Daghang ni karon minatay niya, nagwapo, namatay, kaysa buhi pa. Mautong, manig-sumidaon, manigagway sa una. Paano manig-iskay na marugihaya? Sa unahan doon, kung naong mga matay, gamay pa po sa tigiran, kinahadlukan. Huwag may kuryente. Unang asa ka mamatay sa unang anha ka makahayaon. Di man uso balsamar sa gagmay pa ni, labi na sa mga baryo. Magingangago ng pinatay sa una. Pupusan to o panagtong ani, panto, di ba? Kaya malulog-lula na to. Kada oras kugton. Kanganak na, pagkabata. Panang na mo kugton. Ato matakong itong simod, ini kahamon. Kadang ilong, kumalang may ilong siya na minatay. Sansanan na, gapas. Ada mana? Gapas adi, gapas adi dugan. Kaya gituyo man araw di magaduga. Kaya waman kag sa mara mag-aagas man to. Mag-aagas na lighaya ana. Ug asan katiya na matay ana ra kahayaon. Ay suga nga lang parilya gamay. Gamay ra unay kadila kung gamay. Muna ni kagabi, kakang gapas, kasigang, kalimutan, gananan, ang minatay, hadlok. Muna funeral phase. Yan ni kagabi, matang kanang mga so, mga amigas, mga liwang, gapare, ikan sa ilong pa doon sa torta, o sa kamay. Anak ko sila, gapare. Muna mga tungang gabi, usar mag-ataw, ilupong pag-aumag, iwala, ibal sa mara, ngayon na matigwang, inay, pakan akong torta kay hawak akong tiyan. So, pinigtunaw sa kape o sa kamay, kung ato mga so, nagikan sa ilong, wala matay. Maapil o kasuyog. Kaya na sa una. Kaya na sa una yung taon mga tiguan. Ruko ito mga minatay sa una yung funeral phase. Likanyan na kuno na doon na. Tinuod di man mahimog dito sa puton. Di mahimog, isa pa'y taong din sa puton. Pare, sa puton man may mga pare. Pero ingon si Pope na kinahanglan ang atong mga kasuko, mabuta ta na unsa anger, dili mo mag-define sa atong kinabuhi. Daghang mga butang nga angay na itong ikalipay, kana lamandaan nga, buhi pa ta. Amen? Usahay manggod, mabulit ta sa atong mga kasuko, adlaw-adlaw. Mga bugho, ginagmay, awa na. Mga bata nga musukol na to. Usahay, ang sweldo di paigo sa itong panginahangan. Daghang mga butang nga makapasapot na to. Itong usay brain mo pati, yay, gikawat. Mas puto na ta. Daghan mga butang luyo ni tanan na angay kita na malipay. Mga likay ko ang the disease of the funeral phase. Unya, next slide please. Tingnan din. Na medical finding na it takes 72 muscles to frown. It takes 14 muscles to smile. Kananay ko nung magtamihid, kana mag sanang frowning, kana maga bugtok.
na karaang word magamugtok o magamugkon. Pagkagasto na ikuno ka ana, madto sa mga doktor og 72 ka pesos. Pero kung smile ka, 14 na imong magasto. So stressful kaayo na magsige kag mugtok. Na magsige. Pero adto po pahiyong ikaw raw sa. Pahiyong kay ikaw raw sa dol-dol na kuwangan na lupita na ka nagdiriring. Okay? So inyo ni anak. Pangitag panahon nga makakita ka og tinuod nga mga kalipay, luyo sa mga kabilbihan. Sa kinabuhi mga igsoon, dili sa tanang higayon nga malampuson ta. Kisa ba'y nangandoy nga itong anak ni kapasar og boarding sa pero daghang mga panahon nga magatilaw ta kapakyasa. Kisa ba'y nangandoy nga itong anak manginso anak gyapon magsalig nato. Bisag putol ba so kagi anak gyapon nato mangadyo. Kisa ba'y gadahom anak. Nangandoy tayo mahiluna ato mga anak. Pero di tanang anak na to mahiluna na anas kalibutan. Kisa ba'y nangandoy nga masakit. Pero naa ang sakit sa kalibutan. Ako lang daan sa kabatanon. Pinsawin ako ng magbuko. Kinaganan ko maintenance. Buntag, alas 6 sa buntag, magtumar kong diamicron. Glycoside para diabetes. Sunod magtumar na po kong kiltikan para ugat. Kay si paminhod ang tigil. Kiltikan ka ng vitamin B complex. Alauna, karon bago pag-atubar na po Jardians Duo para sa naipart nga para sa kasing-kasing o para sa sugar. Pag alas 8 gabi, gatubar na po ko si Tagliptin. Kanang dako bitong blow o si Tagliptin. Pag alas 9, gatubar na po ko Lipitor o Atorvastatin. Kanang para sa kolesterol. Gamitin po ko colchicine para sa uric acid. Sa bago pa ko ani denial, bito ni bago ko masakit. Ang kasaundog, tumar ka na adlaw. Nakot doon, namunta ka mo na, kabur di pagsabot sa tisan o sa itong trabaho. Hindi mo musugot, nag-doktor, kaya naman namon, madina kayo. Haguan mo ko magtimaan. Mga kanang alauna, sa kimbitar, kakaon na to, nainom atong jikiki ato, di na mo po kakahinumdom. Sahon o tumar, di mo kadaon, di mo po na sa kidney. Tinuod na ang mga realidad sa kalibutan. Pero, iguna sa tupapa, ugi gani ka makakita o kalipay sa tinuod nga kinabuhi, way kapuslanan ang atong pagkakristohano. Kaya ang kalipay ko no, manakod. Kinahanglan ko no, manakod ang atong pagkamalipayon. Joy is contagious. Kabantay mo kamong ganamahog kung sitiyo ani. Kabantay mo sa opisina og naay gisapot duha o tulo sa usa ka department. Hasta electric fan sa puton. Kabantay mo na? Sa puton. Mabita ng sa puton na usahay. Bisag pare nga sa puton. Hasta ang tibuok environment sa bisan. So, parang gisapot ang mga tao. Pare bitaw sa buhol sa unang isapot niya. Kana lagi padung pista daw daghang biryahan, anang biryahan dito nga ang altar boy po nahingag og biryahan liwa kamata. Pagkabuntag ang pare ko'y gaon sa suga, gaabri sa simbahan, gaandam sa mga gaandam gamit sa misa. Pag misa nagisapot siya. Budak dito, Ginoo na kaninyo. Payaw na kinagong lawas ni tugyan, alam kaninyo kay isapot okay. Pusok mo po ventilador ang ilitik pa na siya po gaon. Pusok ato po gaandam di pagbutang niya sa ostiya sa patin ng plato bitaw. Sus ilupat ng ostiya sa pusok man ang may patin na ilitik pa. Nadamay mga patin plants ani sa altar ay ana mga tanong kapuliki sa pangitag akubot ang mikrofon kasumpay atong trumpa ato ang ngita sa itong ostiya kay hingaliren kay lupat isakot na ning asa mo panuway ato. Ang panuway na nagustiyan. Tuloy tayo nga sa matiguag, Lord Jesus, Lord Jesus. Ang pare yung asa itong panuwayan. Matang niya sa puto na makaguba yun eh yung disposasyon. Ako sa puto mo ko, pero kanang manitawon mo ko sa nga di mailhan. Adyo pala di mahitabo ng tao ng away sapo. Pero adyo pala di nga makaguba sa imong kalipay. Dapoy pa, tinawon niyo mga ibang istorya, di ko mahingan-han kay manaot. Kaya pare mo sa buhol sa unang ganyan.
Usong ito mga pare sa una sa unang panahon na mingaw, bitaw sila kay wapay radyo, way TV, way newspaper, way Facebook, way internet. Unang daghan sa mga pare sa unang panahon, usong manginom. Karon dyan mo na may pare, usong manginom conscious na mag-health. Sa una, usong manginom mga pare, kabantay mo sa una. Usong kayo manginom mga pare sa una. Kaya waman sila laing lingaw. Kaya pare, untag pa na alkoholik man. Isa tag isakot sa kalawat siya niya ni si Bander ni Santor magpuntag. Lawas Kristo. Pag-abot dito sa lapit sa puntahan, hisinggit magpare. Lawas si Kristo! Tingnan mo na, uy, ilong ko kisaw si Singgit. Tumag! Tumag ko kami! Huwag mo tumag. Singgit, lawas si Kristo! Tumag! Kita gidungkol sa altar boy. Ingon ang altar boy. Pader, haligi sa simbahan ay mong ipakalawa. Mauli, haligi. Uli ko nga mo tumag. Haligi ko naman isa po na magtupag o kami ng haligi na ito. Yan na, sa itong kinabuhi. Daghang mga butang na gusto na itong kabuton nga di na ito makapot. Pero sa gihapon, atsaw wada ang imong kapag ka malipayon. Kasadya sa imong kasing-kasing, di sa usahay, pumot. Dabi ito ito'y ilang kabarkada na nang-apply trabaho. Nang-apply silang kargador. Kargador, kaya mga ito po kay eskwela, magkada sila ba ma-apply tagtrabaho. I-interview sila sa manager, HR, human resource manager, mong na mo interview ng mga client. Pag-interview, puli-puli sila, ingat ba tabanganay, ba dyan, tabayan kayo, kargador at taupa. Pag una, ang aplikant, unang isotong, isa-usan sa kabarkada, tulo na dyan pamutana. Inan just manager, tubag ka ng tulog ang pamutana to, kargador na taupa. Ay, posisyon dyan daan. First question, ingon at HR. Who is the President of the Philippines? Abdi ka dito ba? Ferdinand Marcos Jr. Check. Kaya pangutana, when did Magellan discover the Philippines? Gridwan pang nagkaibaw na. March 16, 15, 21. Yung pong katulong pangutana. Check yapon. Ito pangutana, is there a vaccine for COVID? Yung po itong aplikante, do kayo raw. So, perfect. Congratulations! Trabaho na kauma, kargador na kauma, gawa si Jack, tawag ito yung kauban. Bay, ikaw na. Bay, tukani ko sa tubag, kaya ano makatubag ko? Tukani ko ba kayo? Kita ko ba magkasuot? Awan na yung panahon, bay, apiki na ganito. Di manera ni Bongbong Marcos Jr. o niya, March 16, 15, 21, udo kayo na. Di manera ni. Paglingkod si Kaduha, ingon ang manager. What's your name? Yung Jack, Bongbong Marcos Jr. When is your birthday? Your birthday? March 16, 15, 21. Yung nag-manager, huwag ka mabuang. Do kaya na. Sa buwan. Kinabuang na. Kung sa tubag, may gitimanan, yung otro na dahil pangutana. So, nabidya na dito, no? Adyo, timan nyo na mga joke ka to, pagka malipayo. Okay, it takes 72 muscles to frown, it takes 14 muscles to smile. Ingon si Paul, stay joyful. Unsa ba ito ni Christian joy? Ingon si ito, Papa, unsa ba ito ni Christianos nga kasatya? Next slide, please. Number 1. Before or after. Tanawa. Unay naong, bata-bata, kiguan ng hangin na yung tao. Pura nagsubok o sikwang awang mahutang. Maabotang tanan na. Tayong tawin na ito, yay kabikam asa mo ko ni before, bakong after na ni Marin. No? Letter A, ingon si Pope Francis, joy is genuine when it concentrates on the essentials. Nana sa suwat ni Pope Francis, ang kalipay ko no tinuod kon ang imong focus sa imong kinabuhi kadtong unsay labing importante. Maor ba na sa Ebanghelyo ron? Magtutudlo sa may akong buhaton aron unsa may pinaka-importanteng sugo labaw sa tanan, no? Essential. Usahay ang atong mga kalipay nga gipangita, kalipay na di mo lungtad. Nabi daw usahay, mayan ninyo mo yan, ma, mauli yung tagpupista, ma, sa New Corelia, ma,
Kung di, mo ito ikaplite. Mayroon bitaw mong, ajaw na naman uli. Kasi samok lang magaling. Diyan mong di kay kahatag, ikatampo, o pista. Baka magunaw na ang importante isang presensya. Nakauli, inguli siya, nakita mo. Yung focus mo, isang ihatag. Ajaw na mag-uli. Dugang lang magkakonsumo, essential. Daghang mga non-essential sa itong kinabuhi nga usahay, mo itong pagkadakaan. Makalimot na sa tinuod ng mga kalipay. Example sa pamilya. Usahay, makalimot ang pasalamat sa Ginoo kay mauli na itong sudan. Di ka malipay, kay kasudan na kag bulinaw. Nailabi na hinulong sa unang bulinaw sa unang kanan istrikto bitaw kaadyo nga inipaak na ito, nang ginamos mo sipat kong bawas. Itong bulinaw bitaw tulin sa una na. Pura tabili. Muna ka sa garasutaan sa unang istriktuhan ko, nang ginamusa, inipaak ito, musipan kong bawas na ito. O sahay, mag-uol na kay maunin itong sudan. Kanunay na naman inunon, put-put. Kanunay na naman nga kanabuhat, nga itubog likod, ka na goodbye head. Pero makalimot ka, kumplito man ipod ni. Wow, may kabuo. Why nasakit na mo, naaumbana na ang asawa. Ewa ka malipay kay, kahuna-huna mga crispy pata to imo silingan. Essentials. Mga kalipayon. Unya, maubitaw nga, di na ka malipay, kanisa sa panagtiayon. O yung man ang uban, Father, malipayon ba dati sa bago mamidyo kami na ko malipay. Marang nag-ubang asawa, may kalibo, kabarid karon, ipag-uba ang higaanan. Ang matrimonial bed, ang kwarto, katri na mong mag-iasang, ipag-uba na, Father. Gagama ko higaan ng double deck. Hambana diya sa ibabaw niya ako sa ubos. Ipatauran pa sa ng barbed wire. Patauran huwag alam mo rin. Kaya ron, saan ko ito? Ipon nga, mag-ipon may. Wa naman ni kalipay kami sa didyo kami lalis. Ay, hana, lita nga. At so kalimti ang kalipay sa kabinyoon. As what I've told you. Kay essential joy na. Nabitaw joke. Ang kini ko nung theme song ni Jong Magtiadyon. Lain-lain na ikonomik ko joke sa panahon. Di ba niya kay joke naman po ni pero napoy ka matuuran. O una po ko nung gabi sa isang kasal, ikasal mo karon na first night ko ang theme song ko ninyo, aray na ko, kag may Rivera. Ay maberginan man mo, hindi ka gabi. Okay? Yeah. First 5 years in marriage, ang theme song ko na kay labi po magkamidyo, wapay loan, wapay utang, wapay sakit. Araw-araw, gabi-gabi, kang diretrees ko na nagkanta. Ikadugo pa mo, Pagka 6 to 15 years in marriage, gabay naman mo, hagong na sa trabaho, sige na overtime, may mga bata, mahal ng gatas, mautro na po kuno ang theme song, kang Richard Reynoso na po kuno, paminsan-minsan. Tagsa naman. Pagka 16 to 25 years in marriage ka ng padong mo pag silver anniversary, di na po paminsan-minsan, kang Ariel Rivera na po, sana kahit minsan. Ngayon mga asawa ko, mo, adong tubugan ng manok, gihiling mo pag namusa na ba? Ako, ko mahinong-dumi, Pagka 26 to 49 year in marriage, kana padong na mo mag-silver, di na po sana kahit minsan, kang Basil Valdez na po, gaano kadalas ang minsan? Batay, ini ka 50 years kaluyan sa Ginoo, o hanay man ni habit na mag-50, itugod sa Ginoo. Ang inyong kantahon, inyong theme song, kang Carol Banawa na, maalaala mo kaya. Di naman katsaka, kay diabetic, high blood, girioma na. 60 years in marriage ang kaluyan, 65 years in marriage, na mo sa hilog at kitigwangon, katapusan theme song sa kinabuhi, pahulay na dayon. Response ko na. Ikaduha nga kinaiya, sus alas 4 na, paspasahin na ito. Ikaduha nga kinaiya o kinuod na kalipay ingon si Pope Francis, gawa sa pag-focus sa mga mahinungdanon, ang kinuod nga kalipay kuno, matod pa, una po na sa suwat ni San Pedro, when it is focused on what is most beautiful. Narinig, i-flash ko na itong quote. Basahan na ninyo sa Bible. Di ba ko, na. Ingon si San Pedro, what matters is not your outer appearance,
The style of your hair, kanang inyong haircut, di na importante. The jewelry you wear, mga alahas na sinubong, di kaya na importante. The cut of your clothes, nani sa Bible? Unang sulat ni San Pedro, chapter 3, verses 3 to 4. But your inner disposition, cultivate inner beauty, the gentle, gracious kind that God delights in. Oh. Piskay man ang mapagwapat ha. Way problema na. Piskay nga magpa-riban tagbuhok, magpatina ta. Way problema na. Di ta nakpon ana. Pero di lang kay kana mo oy pakadai. Way mo dito sabot ni San Pedro. Wa mo yung San Pedro nga ayaw mo pang patupi og buhok. Wa. But ayaw na pagkadaki kay nga ay gitawag og inner beauty. Unsa man ang inner beauty kanang giingon nato og gawi. Maabot na taan na unsa. Mo na usa kuban bitaw mo say mayon og patay paitan ni tawhana ang batasan di makaugiro. Kadungog mo nang ekspresyon? Di makaugiro. Mano nang naaman ang ekspresyon di makaugiro? Ang iro mo kaon ko na bisan paho. Mo kaon man ang iro bisan patay. Mangugko bitaw na scavenger man ang iro. Sa ato pa di makaon og iro. Muna na jud mautahan. Muna na jud patia. Muna'y batasan nga di makaog iro. Kinakuyawan. Oh. Focus on what is beautiful. Kinumdum ko, kanaliging batasan nga di makaog iro. Dihay duha ka classmate, ka reunion sila niya. Kahangop sila kay reunion. Dugay ni sila magkita. Pagkita nila, bay, kumusta na mga bay? Isa pang kumustahay. Yun, yung classmate ni Abay, di malas yung bay, medyo na ko. Kung ano ka di malas, anang kaya kaya ng mabidyo ta? Yung mga lagi, kasawa ko, di makaugiro ang batasan. Yung di malasa dahil mo bay, di makaugiro. Yung mga lagi, pero swerte bay. Yung mga swerte man. Ang isa pa kung dituburan, piskay na bay. Biskay na imong bay. Naswerte ni mo, di malas. Di malas mo po bay. Ang nasunog pag among bay. Di malasa na ini mo, pero swerte gihapon bay. Kasi nasunog ang among bay. Ano man? Mo kang anong swerte. Naapil o kaagi o ang asawa. Swerte gihapon. Kaya nasunog ang among asawa. Mga asawa, joke na. Masin-masin ko. Pagpaton o tinuod ng mga kalipay, no? Kining giingon og what is beautiful. What is beautiful? Ang kwarta makalipay. Kisa pa pwede malipay kwarta. Kinahanglanon man na. Pero ang kalipay nato dili lang unta sa kwarta, but sa mga maayong butang nga atong mahatag tungod sa atong kwarta. Amen. Kanang pag-ingon sa Ginoo ang kuha dili na makasilbi sa Dios o sa salapit tinuod man na. Pero ang limtunganay ana wa magpasabot na nga, di ba, na mayon, money is the source of all evil, no? Na may saying na, the love of money is the source of all evil. Tinuod na. Pero ang presumption ana, kung ang imong kwarta, wa nimo gabita sa pagbuhat og labaw sa kasagaran. Di ba mo ito ibang video? Kung daghan kag kwarta, o daghan ay kag scholars. Dindot. O daghan kag kwarta, gibahinan ko nimo ang simbahan nato, aron ma-repair nagsiyo. Dindot. O daghan kag kwarta, daghan kag napatukuran og bahay, kanindot ana. Pero mogamot ka sa imong kwarta, o na ikaw ay mabulahan sa imong kwarta, o na pagkamatay ka, ugong ko tag kwarta, adihang dapita, malayo kita sa kahimpitan sa langit. Next like this. Ang meaning of money kuno, momentarily owned, not eternally yours. Mo na yung meaning of kwarta. Mga ay pag-uuli sa kwarta, kadiyo tra. Nga naman, that is not eternally yours. Dihay magdiazon nga nakadaog o sweepstakes. Sweepstakes pa man sa una. Karoon naman ang sweepstakes. Telegramahan, telegrama mo man sa unang panahon, no? Kabot mo itong telegrama na minugbo, bita? Uli, tatay, patay. Yan ay tatay sa una. Bayaran mo ito sa RCTI. Luya na sa una, no? Magkatawa na sa kaagi sa una. Telegrama.
May igagaw kita nung nagabunturan, ng mana. Sus, telegrama, nuoy kayo, dinaginot. Hindi ko na ito masabtan, dito yung basa ng telegrama. Basta ka na i-word, mapatay. Mauna na. Yagi pa, telegramahan sila nga ipag-claim ilang daog o sweepstakes sa Manila. Sa una, kilisod magbiyahe. Kilisod pa magbiyahe, aeroplano, barko. Dinginan sila pag telegrama nga. Pagpakyaw lang mag-aeroplano, kami milyon may ilang daog. Tihig kung mga magbiadyo na di naigwan sila pakyaw aeroplano. Ipangadyoan mo sa 50 mil. Dako na mag-adyo sa 50 mil itong panahon na. Isang ilang gihanjo ang piloto. Hindi na pwede 5 mil, brad. Ingon mo doon. Piloto matay 5 mil. Anak na mo sa ubo sa lukay. Anak na mo kutog. Kapuran dohang ihatulog Manila 5 mil. Pagita mong barko. Dito na po sila sa tagisan barko. Ipangadyoan sila 30 mil. Sus, hanjo na po sila. Sa ganilyo ko sila limonon sa Manila. O mapakyaw mong barko. 30 mil. Hindi pwede kuwan sir, 3 mil. Kung 3 mil magaling, anak na dumukutob sa Romblon, ako na mong Ilono dito. Sabay mo, atong Manila, sus, ginoo ko, 3 mil. Hala, na ako igagaw, nasa Mindanao. Tig-spray na na aeroplanong gamay, tig-spray o kanang chemical sa saging. Pagjawa to ninyo, musugot pa. Kaya ito nila, sus, ipangadyoan mo kung 10 mil. Yung bahala po na, pwede libo. Ingon po na ganang kilo, di po na mahimo. Noong kay di man libo dyan, Manila kamuray, hangihatot. Ingon po pagkira, sige naman ko kay, sa ilalim naman na nimo, kayo mo tamotik spray man ka, o pesticide sa mga saging, ipapag ko Manila. Patay na kumbinser. Pero gawin na ito, ganun dyan, mahimog libo na lugangan dyan eh. Yan, sige, hato mo ng Manila, sige pa ko mag-spray o saging sa banana plantation, pero muna itong sabon. Gikan din iniklarga na ito, gikan din sa Davao to Manila, whiting kanay. Kay kada tingog, bisa tig-8 o gigham, 50 pesos. Ha? Whiting kanay. Usa ka tig-8, 50 pesos. Usa ka pangatsi, 50 pesos. Usa ka igham, 50 pesos. Yung sugot ang magkiado. Ikaw naman, piloto kini. Masyagito, doon na hawar madugangan, yung 1,000. Pagpalupad sa aeroplano ba, pinatulit, murag fireworks, murag kuitis. Pinatulit, para malisang kung buhar, may pasahero, at magkiado. Paglinig sa amin sa likod, may gamay ramang aeroplano ha. Ang duha katiguang ganganak. Karang, wala dito, kanay ba? Lagot siya sa kaagad, ay, wakukli. Pag-abot sa ibabaw, ipawang ni sa main engine. Baliw-liw, ang aeroplano, tuya-tuya. Paglingin niya, ipong raman nagmagtiasor, wala sa mo, tingog kay, 50 kaya ba? Wala sa may mo gapas, sa kuras. Abot, daan Manila. Pagtukpa pa sa Manila, kanino'y Aquino, paglingin niya, agbana raman hibilin. Uy, parang saan mag-imong asawa nga, duhaman mo. Yung mga isabanag, hagbay rin, tagak dito padapit sa Cebu. Nagarawa mo kunin mo, ina kasi masambar pa to. Ay, magbalang, ang pabayron mo kunin mo 50. Yung baylong 50. Sa kuya, asawa pa mo, dali akin na po, baylong 50. Pasti lang, no? So, adyaw ng taon. Malipay taon, na ikwarta. Pag-uwal kagway ikwarta. Pero, ang kalipay na to, mas lamiog ang kalipay na to, tungod sa mga mamayong butang na nabuhat na to, tungod sa atong kwarta. Dili sa kwarta mismo. Amen? Mo na gingon sa Santo Papa o genuine joy. Genuine joy. Inusweldo, kinsa may nalipay? O nalipay nito ito mga umaga, mga mansamo, mga binaji, nga gasigir o hayan kay kada tuig mabuntis. Salamat sa Ginoo. Ayaw pagyaw-yaw. Lasa niya, binaji, mari, hako kaado sa kasakong bugas, ipalit ng Domingo, tapo, pagkabiris, laya sa tugiring, kaya mo ni suod, sako na nahibilin, matangway indulhensya. Pangita sa tinuod ng mga kalipay na nagingon sa Santo Papa. Okay, unay unang buhat ng labaw sa kasagaran.
Mas 4.20 na, pasunin na to. Ikaduha. Ang pagpuyo o yano apan dalaygon nga kinabuhi. Simple and dignified life. Kay ba mo, kasagaran ay mga ginikanan man, mga lulo o lula, ako po, pinara na po may kamagpadawali. Nagkamakatandi ka sa itong panahon sa gagmay panahon sa karon. Niana ka sa kalibutan nga gitawag o consumeristic. Na nasa gitawag o consumerism. Kung sa man ang consumerism, ginabudabuhan ka o mga butang, mga produkto, mga items sa kalibutan nga mainggan yun sa tagpalit. Kamantay mo? Cellphone. Ako, kapilan ako ingat pa din ako sa pamisa sa imong parokya. Kanang yan, cellphone na bitaw. Kaya nga naman, ang kalibutan mo mo decide karon og lausan na yung cellphone. Kaya din ako ipag-off. Di ba? Bisan ka mo, usod mo puti. Usod mo mga mahalong malls, di ba? Inisod sa malls, daghan ka kabilian, murag mainggan yun, so nagpuutong so di mo imong kwarta. Kamo mga baje, di ba? Mga baje, palit mo puti. Palit mo puti. Usod mo puti. Na dito, mga paginanon sa inyo, bra pa ng lita. Kinagahan ng klase sa bra, inyong kapilian. Mainggan nyo, matyo kagpalit. Kaya gangan na, napalit ang buka, no? Ibig na puna ng ito, gangan na, dito. Lamian na ni, palit na buka, sabi ka mo angay. Daghan mag-style. Mo man ay consumerism. Nagkaroon sa mga bagong tubo, kabantay mo, ang kalipay sa mga patanon, mga generation Z naman na ron, post-millennial world naman kuno ron, napod ang nakalipay sa mga butan. Dadaanin sa mga anak, ko, kanang mga tapok-tapok nga kanang mga tapos, 40, di na ganahan magusog na to. Kabantay mo, kay mahadlok man o mabuhat sa wifi sa bahay. O na mga bagong tubo na to karon, di na gani kaila sa ilang second degree cousins. Daghan, ahong mga pagumangkon, di na kaila o kinsay ilang tiyo, kanang mga uyuan mo, hindi naman sila ganahan makigalubilo. Kita sa una pugson, matagda. Simple matagin mo isang na, dalo ka ngayong matay, 20 kabog imong aminan. Pero makahilumdum ka, nairap-rapag na wak-wak ni amin ang taghapon. Tagkag o buhok, isuon pa ni Lolo. Parang nagdi ako. Parang sa dilmo po ni Lolo. Kawan tayo mana? Pero tungo na ito ay makaila ka. Suot at kinalisura na ron reunion. Ang mga young people, di mag-iso na sila o connect sa ilang mga katiguangan. Kaya complicated na ang kalibutan. Nawa na ang simple life. Nawa sa parang di na makailanay, di na kahilumdum o mga anniversaries. Di ko po nasa nila, di pa nasa nila kayo saong naaman sila sa ilang mauman ilang panahon. Pero kita po nga mga ginikanan, paningkamot nga makapulong kita, makatudlo kita sa itong mga anak o giyano nga kinabuhi, giyano apan na ang dignidad. Panalitan kita sa una, again, pobre mo sa bigado, kinasimulan among kalipay. Ang kalipay, so dyan mo ko'y baon. Kilisuran ang eskwila ka mo kay baon. Ay skindi na mangingkip ka, ay skindi si mong classmate. Gudlungan para ba dyan na, di ba? Ipahilo na, dito na kumangko, na ano na sa koto. Pahito ni mo kapil na kumangko, o maatras na kumangko, o dako kang mahanggang. Kabuti mo na? Ito pinapaitan. Ingkip ka niyo sa kaklasmate o sa kaklasmate, ikot din. Ingkip yung, kanang kita sa buhay, mga baon kinaluyan. Kisa may magabalit na guys, hindi katurbo mga anak o maestra. Maibo kayo mga lulipap, magamoy-hamoy. So, lamihan ka so, kanang basuka, gusto ko ng babulga. Kapot mo ng basuka, no? Mga bata-bataan ni. Lami na gusto ka, so may magapalit ka ito. Kinalipayan na ito na ho. Marami ito itong sabon. Pink o color na yung comics, yung patamahan. So, sininganan, gabi, kaso kinatamisan niya, buburot na to. Iniburot, ari kabuto sa imong tingkoy. Aluguran, kanong magpalit. Kanong magpalit. Na, ini kahapon, usik makitamis-tamis, ibutangan ang ilaw sa haligi. Wag ka umakan mo na magpalit. Kung sa kasimana, walang busukan lagi. Ang ko, na parang di na mo tagok, bitawan na pa, iluwag. Kaya ba mo, we value na itong mga kalipayuna.
Karon hinuon nga abunda na tanan tanawa sa tumre. Kapanos-panos sa pagkaon. Palit kag pizza usa ka box, o ano mo usa sa imong anak pansag sa red, sipon, mga usa pa mga cake ana. Pasalamat mo putang abunda ka, pero usa nga makalimot ta ba nga ila nang tagkabalyo sa mga simple nga mga butahan. Ako sa gamay pa ko abot na experience ko mo ni this is my personal experience. Kini ang gipagsirong dito ni ginama. I hope nga magaling mo. Sa gamay pa may mga ito, may isang lulo-lulo, mga mag-umar, mga baliser sa Antikira, o may galiwang baliser, anay, so hito mo, anay. O ito may mga Sabado, ikang klase sa among lulo-lula, napagoy chocolate siya mo, napagoy soft drinks siya mo. Di man tak basta-basta kainom mo soft drinks. Pagpahilangan, pagka sa una, anak, kainom mo orange. Kami sa una susukan, ang bukaho sa musampot. Kung init na mulawas mo palitan, nag-orange. Ipatagidyo pa dyan, anaman namon, pag-usa ka kuhan. Ngayon, yung mga katunga na kayo, ilantan, kasunod buwan. Anak namin katunga. So, abhong na itong orange, magkasunod buwan. Nablihan na, kungaw na din na buwan. Ina na itong kinabuhi sa una. Pero, anytime, nakapalit soft drinks. Bisa ka ng karne. Kaya sa una, bitaw gagmay pa na, kaon mo rin karne baboy kanunay. Di, mau na malipay tag na ay mga matay. Sa una magpaluwag ng mga tiguan, sa una na yun, wako mamatay si Kuwan, tigutong. Karon sa una, kami mga parisas, kami na po yung muangal, kanaan ako nila, tampor, o may paranimo, adyo na kaparihan, kanganan. O kanon, tugos, sa unang nihit. Mga tumisabay sa mong lola, sa ilang ipakauna mo, saging o kamuti, usapo na nila. Iluwa o balik, sinumpa. Kabot ba na mo tiguan? Kabot mo? Ano nakabot mo mga dagpo ko magsuta ang dato o mo na yung gidanaw? Iyan na mong nagtamay. Nasaging nga sa rabiya na hinong-usapo na nila. Gagmay pa niya, mga ado mo grade 1 din ito, wala, 6 years old. Usapo na nila, iluwa o balik. Katuto, ito ilang laway, mabot ka ng siko. So kinaluuran na, kanang kamuti ito. Umuho to, kailan mag-umuho ka nga naon. Ibutan ka itong plato na sartin. Ito sartin kitang inamin, ang plato mo pagting. So, basta giluwa kay banawa ng plato ay. Nga, di man ito manutras sa matiguan sa una kay bayapas sa manaw. Kasi, nga lugito, kawang saging atong lunga. Kapag magahuwa. Kaya kaitan na gano'n. Akan ka mga na pumatay. Nanaon, tani sinupa sa una. O ito mga hilo. Literally, so, uso mo ito sa una. Hugaw naman ito kayo. Hindi naman. Very dirty. So, dili na hygienic. Kung na ito itugot ka. Pero sa una mo sa common practice. Kabuti mo, supaon. Kinalumuran ba? Kanang mais. Ito na supaon. Praksukag iro. Lagi yung luwa. Na kami sa mga kaulit. Gutom. Tilap-tilapan pa ba naman ang plato? Kaya simple na kinabuhi pero di ko po maayo. Pasalamat na karoon usuwag ta. Ang akong ipasabot ani nga bisan og maayo na mong pagkabutan tudluin ng mga anak na makakita di po kalipay sa simple nga mga buta. Kaya magdungan og kaon. Kanang dado na ito panangsan na mga tapok-tapok, importante na ba eh. Kaya uso ka sa mga bata, paghayaan na, na wifi, paghayaan na naay junk falls, naay coke, isa pa nagdina, isukot na nagdina mo, hawa na ilang kwarto. Muna yung buhat ng mga pagmangkon, ho? Anak sa mga isuot, usa ka sa internet. Patay, ako pa ni sa unang tugay na nagilambusan, na nininangay sa unang yung anak. Mutuhog ba din sa unang grade 3 ko, manglaba kung dinugaan ni nanay. Oh, more pa. Tinunod. Kaya sa grade 3 pa ko, di man upaw kaya ang mga silingan. Among nanay kayo may napkin. Pak! Kaya magkuntinang karaan at muy happy, mo may napkin. Basta ikuha ba yung labi na kanang disminira. Pura ka ihaw bata. Taasa manikalat. Kaya magkuntinang karaan ng bay. Bakbak ba yan na ito? O pa mga uso ng mga sista, modest, mga sisters. O pa na,
Inikawas na doon na mo atong sapa, giukan. Tinangan, kasuway ko lang kinabuhian. Sapa sa maliit. Tinaon. Nana mo kinabuhi, pero nakakatron may discipline. Kaya ba, what it means na magwanta ta? Kaya bang, iyano, pero kinabuhi nga na identidad. Kung nga bisag katuon mo, magkahatag mo 1,000 per week sa inyong anak, tuloy po sila gamay sa sakripisyo. Saan man, palungan ka panagsa. Kinahanap ka ba o sila mula ba ilang grade o pagke o high school na pasilhi ka o bubuwa na itong milyona, itong pink princess, itong silyong, itong mga grade emerald, doon sa mga mahalong ganon ito nga ipasabsab, ragkanding, na itong silingan. Tingnan nila. Kaya ikaroon complicated ang kinabuhi. Mga bata ron, pabaunag, maruyang saging. Diba, hindi mo masumpay ng simon o dunggan. Hindi na mo ijak na pabaunag, maruyang saging. Pabaunag, tinamang kamuti. Wala mo na nila. Kay, ang kalibutan karon wala na sa gitawag o simplicity. Pero simplicity is a value. Beautiful things are not always good, but good things are always beautiful. Waman kumuingon nga ang atong mga anak kinahanglan mag-antos, pero kinahanglan nga magkakaroon silang sakripisyo. Usa sa mga problema ba karon sa simbahan, daghang mga batanon nagihikog. Sa buho, sa parokya, sa balilihan lang daan sa kadyon, abot 3 years na, walo na gahikog. Mga batanon na matinga ka kay simple ra rason. Nay uban nakabalikan ko gahikog, katurang wa mo isang laptop. Kay haya ko. Og hikog galing kita kani utang maghikog kay kinahanglan tag problema. Pero ngano nakagwanta man ta, gimalmal matandaan. Gimalmal tandaan og sacrifice. Nay gahikog kay wala pa kujuga sa iyang wa pa bisita sa iyang uyang kay graduate, wa sugot ang mama. Nay gahikog kagamay og grado, pinakoy grado 84. Og piskalya kami sa ura kinagdaan ng 81. Di ba? Ang maestra sa unang tihik, o grado. So, malipay na siya ka magkagradong ihi. Pada doon pa siya kang ihi, kay ibubo, ito bugin-bilyan, isa ito mga. Maestra na ito. Home economics sa unang doon, pagdang ihi. Apa ihi sa maestra, ipasagol, ito na pa itlog, nga ka ng kabhag o itlog. Mudako, imong grado. Karoon, lisod na kaado ang kalibutan. Ay nindot nga quote ani San Agustin, na ay nga na basaha din ni. Ingon din ni Lord, pagampo ni San Agustin. Lord, do not make me too poor that I may curse you. Do not make me too rich that I may forget you. Simple life. O minisayon ni parang ingon ani ang pagampo ni San Agustin. Ginoo, adyaw ko himuang ko pripod ka adyaw ka masig tumuhon ka na ho. Ato ko himuan dato ko kaato kay kasi ako kang makalimta. Isuay ni kampo jang gabi. Lord, ato kay mong publik ato kay matumuhan na jaga na. Lain na no. Na ato ko himuan dato kaato kay kalimutan ko kanaho. Kay gumoy bisa po ang mga kabos. Mao nga salamat kay naning kamot ta. Jamo na madudin nga gabahin kanon, no? Ano mo katilaw ana. Wajamo na nato. Wajamo na dinhi ng mga butag tubig na kinalajuan na natay waterworks. Piskay tagsian. Ato mga CR sa gamay kami, mutuo mo pa di, ang CR, compost petra, buho yan eh. Isawgan o lambing o lubi. Una ka ng kalibangan, itibhaan ba yan na. Nakabot, iba na o ba? Huwag kang mauso man ang baul-baul. Karo mga CR nga mura nag library nga pwede ka to ka magkaon, haya-haya mga CR kan libro o bugno-bugno, pwede ka to ka magkaon sa malibang. Sa una kinahugawan, tibhaan na anha na ka, ano na ka mo kutong, pungko ana. Diya magkuhan kay mapuno matutubig. Usaka ng tubig mo na ikunto ni mo, nganak mo tayo mong sampot kay. Usaka po itong tubig kay. Ay, imong tuko kay, bibuksak, nganak po itong tubig. Kurang na ito, idalway mo, kurang na tsunami. Kadit sa ihana. Ano yan? Tinuto niyo kasi natian. I hope na maka-relate mo ni ini. Nagatungtungod sa buhok mo ito, dali, mapuno.
Suguon ko ni nanay sulat, tagaan ko balwa o lubi. Ipakahig kung hugaw kay padistribute sa daplin. Kaya ipabaw na magkaso kay katumad-tumod sa buho mo, dali mahabo. Kaya na, mamatunggan. Kahit maghilang lagi ko sa unang padong isulahan. Pahugaw man ni kaso. Pag magkahig mo yun nanay, dadaan ang pawa ari kay itong isugnod. Inigsiga sa gilungan, magpiti-piti ito. Para kagasugnod o watusi. Mauna na eh. Still, yan. Nagkagi ni bumana. Pariho na dito kinabuhi, no? Pero karon dato na mo, ay, sasayahaya. Grasya sa Ginoo, no? Nilalim nata sa kakabos. Pero, mahimo mga dato ka, naahan ka, huwag ka magmakuwang sa kinahanglanon, pero magpuyo, gihapon ka sa kinabuhi, yano. Muna gingon ni Jesus of poverty in spirit. Kanabang bisag dato ka, naani mo ang tanan, patiyon gihapon na ito nga nanginahanglan ka Ginoo. Unya, bisag dato ka, naani mo tanan, daghang kagiyunta, daghang kagwarta, adyo kalimtian, nagmakuwang sa kinabuhi. Maunay apil sa buhat o labaw sa kasagaran. Diferensya ang dato pobre, bisan sa terms. Tanawa ang mga pobre o ikalibangan. Luoy kayo nga, gahibos. Diba? Kaya dulog mo ang term gahibos. Katawas na rin. Gahibos. May man ang gahibos. Di mo rin mga kuman, ang gigil, tugagas. Pero og dato, lamig kayo. Father, what's up atin sa masa? LBM ko, ha? Los, bawil ko. Nawiya ka ni dato, ha? Pero pobre, gahibos ko pa na. Masakon man ho. Diba? Mga tol, ang pobre mga tol, dato mga tol, may ganyan, allergy attack pattern, sus kinaano, tumalpog, iteras, tumalpog si tirinsin, ang pobre, kikurikong ko pa na, kipungin, katukan, ang diferensya, no? O gatoon, makalimot na, di na makalimaw, tungod sa edad, lamig na, Alzheimer, o pobre, giango-ango, matay, di malasa, diba? Kaya itong anak ko gatoon, yan ay tarsan ay dipili sa gamay, kanang ay PWD kita. Kami mga special child, di ba? Pero pobre, pakno! Taliyara tayo kayo, pakno, atong anak, di kuan. Pero gatoon, special child, lagi. Di ito magkiangayon, usahay ni kalibutan, no? Di magkiangayon. Ika na ba itong pobrehon, dahil, gatoon, dahil anambok, sabi may nga nanano. Kuya, sabi lagi kamari. Kung ka ng pobre, huwag ikaon ay tabok. Nanghupong lagi. Nanghupong. Still, nanguya. Kaya ka ng dato, mo gamay. Kasi manang na, slim, no? Kung ka ng dato, huwag pobre, huwag ikaon na gamay. Huwag galunos lagi kamari. Huwag ba kakabaranga? Diba? Sorry. Kaya nanay, pinagkasakit sa babae, nanay magawa sa taguang ka, kanang kagusog kita mamuwersa, nanay magawa sa taguang ka, mamuwat ka nila. O dato, kay lami manang nga, vaginal prolapse, vaginal prolapse, o pobre, nabot-bot. Di ba? Nabot-bot. Di malasa ka, malas. Karang anak na ito, mga dato-datoon, di ba? Preskulahon na ito, waiso ng o, sing kopya nga, lutok, yung kalimutaw. Slow learner, ha? O anak pobre, waiso ng o, bulok. Diferensya. So, mauni, paningkamot na magapuno og yano na kinabuhi. Sa may buti masabot anong yano na kinabuhi o na identidad, kanabang ang atong kalipay, wa masandig sa mga utang o sa mga bahandi. Na malipay ka nga, uli mo ba na sa inig hapon, na kay tandayan, na kay tabiran, na imo kisi mo. Kamo, kanang kisi mo lang utang, pero bilin ng kis mo ba mo siya gamana? Kanang tinoon. Mga banaan ni, tikis mo siya asawa, kasi kanang idong-irong, mahalong mo, idong ilip-sulip, hindi na mo kisi yung bana.
Kay dalagita pagkakisan kay eskwela pa, it means hope. Nalipay ko kay kisan ko na mga asawa na ho. Ug minjo nakisan pareha ninyo kasagaran, faith na. Igugma pa sa ko kay gihadkan ko. Ug tiguang nakisan, charity na kinaluoy. Salamat di kaluy-an mo. Ang kiss ako. Sunod. Ari na ta sa ikatulo, kay it's 4:40. We only have 20 minutes. Ikaw ni ang giingon. Ikato nga, ipainumdum ka na to sa Ginoo nga pagbuhat og labaw sa kasagaran, kining magbaton og maayong kabubuton. Tulo kuno ka klase ang hawak nga nadawat sa itong Ginoong Jesus. Di man hindi kay basig na kadawat po mo ani sa kinabuhi. Primero, dahil case ni Mama Mary. Of course, our Blessed Mother, in case na dito ni Jesus, kay Mama God siya, hawak sa paghigugma. Ikaduha dahil case ni Santa Maria Magdalena. Hinumdum mo itong asoy sa Ebanghelyo nga kada si Maria Magdalena o tibon nga na perfume, nag-jabo niya sa tiil ni Jesus, gipahiran niya sa buhok. Reklamo si Judas, si Judas adto may gihatag ni gibaligya niya halin gihatag sa mga pobre, daghan mo tang malipay. Nagingon dito sa Ebanghelyo, nakasulti si Judas ni ini kay kusog man sa manghawkaw. Nganong hinghawk, wala ba badlungan ni Jesus? Ingon ang mga apostolis badlungan na, ingon si Jesus ayaw siya og didin. Kaya ang gibuhat aning babayhana, babae ang gibuhat tungod sa pagigugma o pagbasol. Gidawat ni Jesus si Santa Maria Magdalena bisan pa sa himig niya nga kinabuhi kaniadto. Sabot mo himi? Kasabot niya very good. Himi is ugaw, bulingit, bulingon. Dili limpyo, bulingon. Unya ang hawak ikatulo is hawak ni Judas Iscariote. Hawak sa pagluib. Kining tulo ka klase matod pa sa hawak nga nadawat sa itong Ginoong Jesucristo, kinaiya usab kini og batasan usab kining mga tawo nga ato ikasinati og ato pong mahimo. Daghang mga panahon nga makadawat ang hawak sa paghigugma. Kanatong bana dahil katong asawa nga nagbinuotan nato naningkamot nga makatuman sa inyong obligasyon nato. Muhawak ato mga anak nga mga pasayro ako nahagbong ko sa klase. Kaya huwag ko magtarong eskwela, muhawak na nato. Case of repentance. Pero na po yung mga tao nga muhawak na to, hawak sa panagluib. Pero sa may gibuhat ni Jesus, amahan pa sa ilua sila, kaya sila masayon sa ilang gibuhat. Hangtod sa katapusang yugto sa kinabuhi sa Ginoo, ang Ginoo nagbatunog maayong kabubuton. Kumusta man ang itong mga kabubuton? Kumusta man ang atong gitawag o mga gawi sa kinabuhi? Usa sa mga pahinungdanong babag sa kabubuton, sunod na slide, kining gitawag o kasuko, anger. Makaguba kini sa maayo ng kabubuton. Duha ka klase ang kasuko nga naa sa atong kinabuhi. Naay gitawag og simple anger, kanang gitawag og thumos, dili timos. Lahi man tong timos katong mo hawak og pisos bitaw. Kailan mo? Kailan mo timos? Very good. Dili timos, thumos. Klase kini sa kasuko nga mubuylo kapag human mawaa. Sa Greek manggod, duha ka klase ang kasuko. Sa English manggod gidiretso man ang anger. But sa original nga Greek Bible na ay thumos. It is a light flame which comes from dried straw. It quickly blazes up and which as quickly dries down. Kanang murag mo buylo ka ang pagkahuman mo mawara. Mo na klase sa kasuko nga dita hindi mahimong sa si Jesus na suko dito to gipaglatigo ni sa tong kato gipalibang ni sa tong mga mangingilis ug atong mga kwarta dito nabi na sa Ebanghelyo atong niadto iyon nga himo ang balay sa merkado ang balay sa mga mahal thumos holy anger pagkuman ato nawa kapati man mo anak pero gani ka na gani kasuko nga inyong pagamuton magbantay ta
Nagbantay ta. Dahil pare nga, suko siya kaayo siya kusinira kay kana lagi. Liunay yun siya naglibak sila kusinira ba? Na, ipanahon sa pare. Pamahaw nila iba na kusinira. O tahago po kag parian kag sudan. Ika kung amo, pares-pares. O tahago po kag parian kag sudan. Maura ni imong ipakaon na mo. Pihig sa kag parian kag lang. Huwag mo tingog kag pare pwede no. Pag umag ibirahan naman po siya. O tahago po kag parian ka o kumbinto. Katag man ni imong kumbinto. Kaya naman ni imong kumbinto pa rin. Abirahan po siya. Pag ikatulo, adlaw, inga na po sa kusinira at pare, pares-pares ang amo nga. O tahago po kag sutana pa rin. Ano makagiyagit, magkatang bulingon, magkakayong parian na. Wala din siya kagwanta kay, sige man sa tirahan. Imo pa dyan, mura ba kusinira, di apel sa kuminto ba? Pagkawag ipatawag sa pari ang kusinirang. Are, sobra na imong gibuhat na ho. Mano sige magagpanaway na nga apil magana itong pamudyo. O sige na, kung ka na ho, naa ka magpudyo ang kuminto. Mano magsige magagawang imo. Salig rin, mga rins ka nihiling, din nga ito, may mamiyo magkag-imong kuminto, imong sinina, imong pagkaon, mano magsige magkag-imong ato. Di ba nini ha? O ingon pa ganing kag-imo, hawa din niya sa kuminto. Ato ha? Sabat. Iyong pag-sina, ato. Ato ha? Ato! Ato! Pagkasunod si Manahing Anhag, obispo sa kuminto kay nag-umpirma. Pagpaniud do na, lipay kayo pare, ibisap mo niya nahuman ako ang pastoral center, bisap, puutan nga pare, hikalit maghaguro sa kusinira hingabot. Father, ang atong anak hingsuod sa atong kwarto. Pero anak na tos kusinira, kay ato lagi ipagamit. Susuko ka itong pare, kay hawa sa kuwan ni, ingo ba dyan, Father, ang atong anak hinglikat pa dyan sa atong kwarto. Nabalhin ito pare kay nakaingon ang obispo ngay anak kay ingo mag-ato. Di ko to anak ko to sa kusinira at pare mo pwede nakaingon ni sukat karon ato na gamita. Di atong anak, atong kwarto. Balhin ito pare kay ingon kaingon obispo na ay anak. Pastila. Kasuko. Nanay ikaduhang klase sa kasuko nga ngay natong likayan. Kining gitawag og orgy. It is a long-lived anger. The anger of the man who nurses his wrath to keep it warm. Kana bitang kasuko nga kanunay nimong abunuhan. Hoy butong sabot ani. Kana kasuko nga kanunay nimong sugnoran. Kana kasuko nga kanunay nimong alimahan nga hangtod magtiner na kaog kasinag ug pagdumot. Paningkamot nga makalikay niini. Kay kung baon ni mahitabo mo gamot ng kasuko, magludlod na ito sa huwag mo ingon ang kalibutan na yung kasuko, masuko ta. Pero tumos ha, panikamot na tumos. Ayaw yun ka abot aning gitawag orgy. Kamu magtiazon, maabot mo sa yugto nga manamo ni orgy, di na dyan na mahitno isang kaminyo mo. Wala na dyan lami o bubot sa lupot inyong pagpudyo. Kaya magdiagod, di kang sige sa kasuko sa isang usa. Di ko siya kaabot simbahan kaya magsinumpag tayo man. Di pag-abot sa papa simbahan kaya sinumpag tayo na sinukli ay pamalikas. Iyon ang banang animal ka. Iyon pag-asawag, hayop po ka, panaha ka. Iyon banang animal kasi satanas ka. Iyon pag-asawag, panuway po ka. Iyon banang pisti ka. Iyon pag-asawag, poison po ka. Iyong pagbanag, buang ka. Iyong nag-asawag, litsi ka. Iyong nabanag, kimunyo ka. Wala may kasuko, ang asawa kay nahurot, ay pamalikan. Iyong nag-asawag, pisot ka, buangan ka. Ilong ito ang bana. Ay, siya ito, tinunan na kay mauwaw ta. Diyan mo naman yung kasuko, maninuod sila, pisot ka. Ay, siya ito, tinunan na, mauwaw ta. So karon, nito magunahon mo kinsa may mga tao nga ito gikasukan. Isa doy kay labi na ni panagbangi nga kauban sa opisina, kauban ta pudyon sa kumpinto, dinali. Kauban ta pudyon sa bahay nga naata sa mga kasuko.
lisod nga no, okay man ang ikaaway nimo nga ladyo. Ikaaway mo to sa Saudi Arabia, may problema. Adi mo magkikita. Pero bitaw ka nang kaaway nimo nga naara ipon mo kanunay iabot sa opisina, usulirap imong kalimutan. Kabantay mo na, mudo kasi ako ako. Murag gamay imong kalimutan. Di lalim nang imong kontrat, ta doon nimo. Kabantay mo na. So ay magsakay kita mong bus kita. Adoong kita sakay mo sa kanan, ipesero sakay mo para tagong. Paglingkod mo na imong kontra. Tapat nimo, kauban nimo, silingan nimo. Mapugos kag sakay para asa dito para mati, magkaparat asa dito. Kay mundaog so kay maisip ka, mo gamay ang kalimutan. Basta daghang kag kontra. Magpaningkamot kani mabot sa orge. Tumos na takuto. Kung natay mga pangkasukan. Okay? O niya, na mga words sa Bisaya na nagulagway o kasuko, no? Ginagmayra man ni. Daghan man na kalagot, kasumot, kapungon. Kaduog mo na ekspresyon na himbukaw ang dugo. Na himbukaw ang dugo, saka ang la, na ito sa pailog, gakagol ang ngipon, kapay usa na, hingol mo ang kaspa. Hingol mo ang kaspa pa rin. Sus, Ginoo ko, hingol mo ang kaspa. Nay usa ka expression din anay if ano na nga post no ang gikapi. Ingon din nindot po next slide. Never reply when you are angry. Never reply when you are angry. Na mo ikaaway sa text adto dabu-dabuhi. Kay og dabu-dabuhan nimo magmahay ra ba kay liguman. Mano nabuhat man tanho. Nga susinuot ko ka kuan. Nahinay ka dun ako. O masuko ka reply ra ka sa nag-aaway, ikaaway mo, uwang ka, adong na, i-off na yung cellphone. Kaya kung daghanan ka kayo kasulti, never make a promise when you are happy, piligro na. Never make a decision when you are sad. Kaya na ito, nalipay ka kaadyo, kaya na-awardan yung mong anak, na best in attendance, kaya mo eskwila, bisag Sabado, sa mo eskwila, bisag white klase, di ba? May kagnak, palitan ka ng motor, kaya muna yung lipayan nga na-awardan best in attendance sa klase, sa guay klase. Di pag-imaniman pa, di ka kapalit ko. Sudan, palitan na yung motor. It's because extremely happy ka. Piligro. O bita na, atsaw sa mag-desider na magbuwag ka, nakakasahay sa imong anger. Magmahay ba siya ka, anak? Sabutan, mamutos ka. Masukan, mamutos ka. Larga ka, daway, nangita ni mo. So, sino kinapungutan na? Yes, kaya post na magdaga dito. Aktor bila ka ito, punag mangga galili. O gabay nangita. Sa mo'y nangita ni mo. Kinasumutan. Kinasumutan ang way mangita na ito. Adyaw ka patuga-tuga. Ang challenge is to balance our feelings. Ikaw pa, gamay na laguan. Give me 10 minutes. Para makaulit na ka. Pag yun na Jesus, kung sa may nabuhat ninyo labaw sa kasagaran, ang pagkamapasalamatong ganun ay a life of gratitude. Niya din na-quote ni Pope Francis na nasa ubos, to say thank you means to think of you. Ano yun po, no? To say thank you means to think of you. So ako, I think of you kay, nalipay ko nga giimbitar kong paliwarin. No? Salamat sa Padre sa kahigayunan ng mag-anhi ko sa New Corelia. Wala ko magdahong magkata ako aning lugar. 46 years old naman ko, naka-anhi ko. Nalipay ko pag-aso, makakita ano yung kakita. So from now on, I think of you and I pray. I promise to pray for you. And please also pray for me. And that is gratitude. Makalimot mo nung pagka mapasalamaton sa Ginoo. Makalimot mo kapag appreciate sa iyang blessings. Tinuod ko nun na. Ang tao ko nung nga mapasalamaton, muna yung mga tao nga dali maka-appreciate sa panalangin sa Ginoo. Nga naman, o grateful ta, mawa man ang atong pag-indigay. Ang tao nga bitter, ang tao nga di magpasalamat kay di man na mag-appreciate sa iyang blessings. Kung di ka ka-appreciate sa blessings nga gikan sa Ginoo nimo, di na po ka makakita kaanindot sa mong ginabuhi ka. Magsige na makagtandi. Nga nung dato man siya publiko, sige na kong pamisa.
Nganong daghan man kog sakit, siya way sakit, di mo ta siya sigsimba. Yan na dito. Nganong basta mauna, nganong. Kaysa kinabuhi na to, giangay ba dyan sa Ginoo na itong panalangin? Kitang tanan nagrasyahan. Di na to tanawon nga ang atong kinabuhi, di malas. Ano ingon na sa to papa nga, do not consider your lives as miserable life because we are all blessed by God in many and varied ways. Kamu mga tiguang din kaabot pa mo sa uso pa ang amateur, no? Amateur singing contest. Sa wapay internet, sa wapay YouTube, sa wapay Netflix, kalingawan na itong amateur. Pagtapok na dato. Di ba? Minun kaso, apil kag audition. Kaya di man tanan maka-apil. Na may screening ka ng audition. Kaya naman payuban nga dito, pwede ka ng Japan, pagbisag mangluwa, Japan. Ay ba mga tao sa mangluwa, Yaban ka na? Ito mo siya talent. Aniya dahil kakunti sa gamatsyon, dito na pituro may qualify nga mo kanta sa singing contest proper. Interviewon mo ka sa MC, anak. Mau na naman MC. Mga contestant sa inyong kantakot. Ingon na first contestant, Mr. MC. Ako ang contestant number 1 mo kanta ko nangalarag nga dahon. Kuyawa. Contestant number 2, Mr. MC mo kanta ko o green grass of home. Dahon gihapon. Contestant number 3 sa may mong kantahon, Mr. MC mo kanta ko the green leaves of summer. Dahon gihapon. Ikaw pa na contestant, Mr. MC mo kanta ko the last leaf. Dahon gihapon. Ikaw nung nga contestant, Mr. MC mo kanta ko dahong laya. Dahon gihapon. Ikapito sa may mong kantahon, nangaot sa isang kuwag, ikapito, Mr. MC, manilhig na lamang ko kay Sanpon, nag-aso, diyan mo naman ko'y kantahon, nakurot na magdahon nila. Ilami po sa itong kinabuhi. Naga mga panahon na manilhig na lamang kay nakurot na ang kanta. Pero sa itong pagpanilhig, naanato ang abono. Kaya kita man ang nakahipo sa tampok ng mga dahon. Ingana ng kinabuhi, ayaw tanawa ang kinabuhi na di malas. Kung nga pagkamapasalamatong kanunay, be grateful to the Lord. Kaya ba mo kinsay modelo? Inumdum pa ni si Father Warren sa next slide. International Eucharistic Congress na mo sa Cebu. Kano sa ito padre? Basta mag-aabot ng bandri ito. International Eucharistic Congress sa Cebu. Ingon ang sasabong speaker, si Father Timothy Radcliffe. Farmers know that a grain of rice is not a product, but a gift. Ang mga mag-uuma ko, naghanap pa mag-uuma na ito din. Ingon si Father Radcliffe, tagsara ko na yung mag-uuma nga di mo ito o Ginoo. Kaya kahibaw ang mag-uuma nga, ang usa ka buok umay, ang usa ka buok tipasi, ang usa ka buok nilubo sa mais, ang usa ka buok liso, dili produkto ba hatag sa kinayaan o hatag sa Diyos. Mga tagsaray mga mag-uuma si Father Radcliffe nga di mo tuo Ginoo. Ginoo bitaw po. Kay man ang mga farmers nga dito tagagamag liso. Dito tagagamag usa ka lugas nga kumay. Mo bitaw sa una mangaon ka sa una dakong krimen nang makaon ka ganay mo. Kumantay mo sa una latos. Kana magkaon ka sa una magkatagak-tagak. Kinahanglan na iway mo ano man. Grasya ni sa Ginoo nga atong ikapasalamat. Ako bitaw gitagaan ko usa ka perfume. Kinadak-an pa yung perfume. Tunga galon, bildo, abi kong dugos. Dito pa ko sa katedral, Father, salamat kay ko na sa abroad sa Inday, nahiluna na. Abi sa kong dugos. Pagkuhan ako sa nini, perfume. Hina na may salamat sa iyong mga pag-ampo, Father. Naka-abro na ito si Inday. Wa man ko kaampo, kaya wa ko kahinugdong. Yung sakon mo nagagakos na ko sa perfume. Wa ko kaampo, kay nakalimot ko ba? Di ako ni mag-inang salamat kay ginungog sa Ginoo kong pag-ampo. Pero wag ko mag-ampo, mahal ko pagpawion at perfume at tangko. Daghang mga tao nga di ka mao magpasalamat. Ito ugangan, gitagaan sa isang binazi o regalo pwedeng subuan na hiubos. Isubong sa pare. Pwede, way pagtasa niya ang binaji, gitagaan kung regalo, way hinungdan. Sama na yung ihatag nga regalo.
Basta pader, naiubos ko pa rin limang ka pader, ihatod pa itong regalo sa Mumbai. Itagaan sa kadagan sa pwede ihatag sa umaga na ako, sa binadji na ako. Itagaan ko rin nagsininang brown, ibaksan o puwa. Sa may sa pagtunaw, kalamay na ba ko? Kalamay ba sa hagna, tagabuko namin? Brown, ikaw ng bagola. Naman ay puwa ka na. Sabi nga na, puwa na? Crepiper ba na? Crepiper ba na? Isipo. Kagaan, nagsininang brown pa rin, baksak ko, kalamay na ba ko yung pagtanaw na ho? Unsa may babag sa NB kinagiingon o kasina. Ingon si San Agustin, yun sa pag-describe ni San Agustin. Next slide please. Mauday ko nun ang meaning of envy. Envy is sorrow over other people's good fortune and joy over other people's misfortune. Muna di man sorrow over other people's good fortune. Kung imo ganing silingan, madato, makapitan ng barko, na nagkasunod-sunod o kahiluna isang anak, naligalas trabaho, na mag-uol ka, matayin na. Pero malipay gani ka o kasunod-sunod na dimala sa imong silingan, na sirip isang baal, na bangga isang sakyanan, malipay ka, imbi na. Kaya na bitang balitaan ka sa maring tao. Luuya o si agar kita ya. Ay, nakapitan na ng barko ako. Ano rin? Paano sabi? Sus, muta ko ng pakagbong ko na itong barko. Kaya balitaan ka, uy, humagan na ba si Kuan o Suso stage 3, breast cancer. Namin yung taga, kana, ubag pa more! Muna ni Envy. Envy na. Timanin na kayo, isay na sa itong opisina. Na sa itong opisina, kaya mag-uol ka o ay ma-promote, mag-uol ka na ay masaka ang ranggo, pero kaya lipay nato ang iyang kadaugan. Bantay ta ni anak, tentasyon na ka ng kasina, no? Envy. Sa atong kinabuhi, again, nagrasyahan tang tanan. Nagrasyahan tang tanan. Wa jamoy wa na to magrasyahin. Kitang tanan ikaluyan. Usahay lang, di ta ka-appreciate sa mga tao na atong nakatabang nato. Labi ito yung tao na himista ko. Uso man nila mga bula. Kita mga bula nung hilig yung tagpamista. Suki-suki na ba nakago? Nga no, o pista kita Corelia Bohol, o pista Balilihan, o pista sa Corelia, ikaw nga taga-Balilihan, mamista ka paslonon ko sa taga-Corelia. Suki ay man ito dito sa ato. Tagsa kakahog kaduay, tagsa kaluka nga nabi-dapi, o sa tagduha ka paa, hago kita hindugdan kay ato mangkargo. Okay ra kita mo imamista. Kaya namista sa iyang suki. Lagot sila kaadong kay iyang suki nga kumpani. Gamay ra kinaw, gamay ra ipadaan siya. Kaya kasi ipadaan sa kakong spring house, kakong putos, hinaw ko yung kakong saging. Kaya kato sa kumba, pag-abri kay kanon man, luto tanan Ipalibag na siya, kamindos yung kumpani, kakong putos, luto na isuod kako. Pagkasunod, pista, pantay na nilang kini, kaya siya mapadag karong na ho, sunod ganing pista. Pantay niya, kaon, sugod naman-naman. Di pispira sa pista kita sa Balilihan, na Corelia siya. Pispira sa Balilihan, July 15, wa siya mamahaw, wa maniuto, wa manihapon, kaya pagutom. Aron kay kaon siya daghan. Dito na siya sa Balilihan, siya suki. Pagtangka na siya, daghang kaon. Kay bring house, may problema kay gamay, rin ipadaan. Kung daghang kaon, day kabaw, day papo, day bano, isda. Pag-aksyon niya, kung hindi, gutom niya kaso, nahibilin man siya pustiso. So, sino kung nahibilin siya pustiso, muna niya sumuta, kung saan mo pag-usap. Diya, po itapan mo, Mr. Ipan, okay, pustiso. Kadako, brad, day ahong lahat, isukod rin. Pakuha mo siya pustiso sa isang tapat. Pagsukod pa sa unang pustiso kay luag, manggaso, way kahos, giluwa na. Way hinunggan, brad, kuot, diya po, brad, isukod rin. Pagsukod po siya ganong pustiso, muna-muna pong buuta. Kanang di man lihog isang bapa, isang lagos. Luwa na mo ni siya, diya po, hinunggan, brad, diya po, brad, apa ikato? Ay kato, pustiso kay sibo, manggaso. Kinahamaan sa wagot pwede ng kanon. Sibo yung kaayo. Pag umagkaon niya, lingkod niya, inom sila. Brad,
uy, sorry, wala ko kapasalamat sa Dok, dentist ka? Ina nila kay aloy, postiso. Dentist mga dok, salamat kayo po sa kong gisalpat, karoon ko kapasalamat. Salamat na kusok sa kong kaagam, tingnan ko itong tapat din ako, postiso. Ako tighabwa at minatay sa menteryo. Postiso, nagminatay. Tigong pero magamit sa una. Dito kasuka-suka, itaw na. Ito mabista. Kinsa may mga tao nga wa nato mapasalamati, ha? So di man ina, no? Katapusan ni anta sa ikalima. Katapusan na ni aron pagbuhat og labaw sa kasagaran. Ang pagbuhat og maayo bisan usahay di kita tagaan certificate. Daghang mga panahon nga way makakita sa atong binuhatan. Jamoy mo lamano nato. Why mo recognize nato? Why mo thank you nato? Kisa may modelo sa katao nga nagbuhat bisag wa siya maplastar sa kaugalingon, si San Jose. O nang ingon si Pope Francis, si San Jose is the father in the shadows. Mo na yung papel na ito mga ginikanan. Si Father Warren, mahuman man sa iyang term din sa New Corilla, si Father Bear sa Prince. Mabot ang panahon nga wala makahinumdum na mo. Kaysa ga-prepare sa simbahan, kaysa ga-prepare sa kumbento, mabot ang panahon nga wala mo hinumdum, matiguang na ta. Ito mga anak, masipiin na, inibutan sa newspaper. Inyo ng anak, di na ibutan ko ba rin anak, naniguan mo'y gapahin o tae, pag gamay pa rin, wala. Wala. Kami mga pare, magtukod may kumbento, matiguang namin, tapuko namin sa sick and retired home. Wala yung makahinong mo. Kami nag-fundraise, naningkamot, pag-fundraising, matukod na yung simbahan. Diyan mo na makahinong sa itong mga mayong buhat. We must like St. Joseph, Father in the shadows. Ni ay, isunod ito, sunod na slide. Nakakita ko, parokya, bumuot kayo. Is next slide, ito sunod. Kuan dito, na simbahan na bisitahan na laing probinsya na pati nga kay ang kampana ay donor sa kampana pero ang naong sa donor tunga sa soon at naong gi-apil ko og ulit ora inigbagti sa buto-buto ana kaigo sa isang naong tiga ko kampana yana janay buto-buto anino inighapak ko sa kampana at to sa naong sa donor luuya mo po na yung ako'y naong kita sa lunong, igulit o kapir sa kampana, yung ano ko ni, istorya ko ang kabanero, kato ko nung dunurang, malpituhon ko nung butong dunurang nga, usog mangwinta. Puto ini hapak sa kampana, ini isang naong nga may napapag ito itong ilong sa dunurang. Kaya ka nang masuko lagi ko na ito, kano na yung sa maanahon, sa jaw na ako na idunit, bawion, o na ko na ipamisa, kung di mabasa, bawion ko no. Sistema po nang i-recognize ta. Ang inahanglan matana, ingon ng mga psychologist. Pero daghan po mga higayon nga di po ta ma-acknowledge. O wa ka ma-recognize, wa ka ma-acknowledge, Ginoo na bahalaan na. Ginoo na bahalaan na. Adyaw na paningil, adyaw na pagunahon na, o gano'n ako ni mo tagay plako ng presisyon. O di makulit yung mga haligi sa simbahan, at least makulit na dito sa kiharian sa langit. Katapusan, nainindot din nga slide. Basahan natin, katapusan ng slide. Basahan kita, tanan mo basa. Panapos na pamalandong. Ang Cardinal Tagle kini, kailan mo Cardinal Tagle, sa Obispo Country sa Manila, natuwa na sa Roma. Basahon na itong tanan, sige. Time is short, we don't know how long life will last. And so get out of the tomb, meet your friends, meet people, and utter words of forgiveness, understanding. Untie your heart, let it beat again. Let the heart of stone become a heart of flesh. Let it live. Iskay no? Mubura ko na niya itong kinabuhi ingon si Cardinal Tagle. Buhia ang imong kasing-kasing, pangita o mga higalang tunhay o tinuod, pangita sa mga kalipayon ng kinabuhian. Gamisa ko dito sa Cebu, sa usa ka sementeryo, pag-responso na disturbo ko kayo. Pagbibita na sa lubong niya, po ilaing lubong nga himpapa. Unya,
gimarkahan. Dako og marka, puti ra ba nga partiyon. Kay buong sa marka kung tapan ng lubong gingon dito, wala ra gyud mabuutan, giabot og kamatay. Paitan. Ako'y mamatay mga padupan niya. Wala ra gyud mabuutan paria, giabot og kamatay. Pastinanon kinabuhi. So sa pagtakop na to karon mga igsuon sa ato ang Lenten Recollection, duguti ko pag hatag o kamubo nga sumanda sa akong ipaabdi. Ang tawag sa kinabuhi, sama sa sa Ebanghelyo pag-misa nato, tawag sa pagsunod sa daan ni Kristo, di ba? So gitawag kita sa kinabuhi sa pagkamataro. Ang hangit sa Ginoo, buhat og labaw sa kasagaran. Kay og mo himamata, mo hatag ta, makigalubilo ta sa mga tao nga amigo ra pud nato, sa may naali-ala ingon na Ginoo. Buhat og labaw sa kasagaran. Gabuhat na mo ana. Pero usahay di lang ta makaalinggan. Unsaon man pagbuhat og labaw sa kasagaran, number 1, ayawan ang imong kalipay. Ayawan ang tinuod nga kalipay sa kinabuhi, taliwa sa mga kasakitan. Ikaduha, pagbaton og giyano. Ayaw kalimti ang hiyano nga mga butang nga makahatag og tinuod nga kalipay apan kinabuhi nga naay dignidad. Usay pugso na itong kabot ang mga butang na di kaya kabuton. Ikatulo, pagbaton o maayong nga kabubuton, maayong gawin. Way makalabaw sa tao nga maayong gawin. Ikaupa, ayaw kalimti ang pagkamapasalamaton. Ang tao nga mapasalamaton, dali makakita sa panalangin ngayang nadawat ikan sa Ginoo. Ang tao nga mapasalamaton, malayo sa gitawag o kasina, o kasuya sa kalapusan sa ubang mga tao. O ikalima ang pagbaton o mga maayong buhat bisan dili kita pasidunggan. Bisan di kita tagaag trophy, bisan di kita tagaag medalya, bisan di kita tagaag certificate at plaque of appreciation. Mubo na niya itong kinabuhi mga igsuon. Apan kung kita maningkamot nga makabuhat og labaw sa kasagaran, ang atong kinabuhi mahimo nga makahuluganon o mapuslanon ug sama sa giingon sa atong misalit ganina nindot kaayo sa pamalando, password dili kahalayo sa gingharian sa langit. Maningkamot nga di talayo sa gingharian sa langit. Thank you very much. Mayong